Buenos dias mga bay, welcome sa atong YouTube channel. Obserbarin ninyo nga diin magtuki kini sa mga isyong saksak sinagol sa alien versus atheist versus believers. Welcome ang tanan nyo mga komento ko. This is a free zone of our own public opinion. Atong isgutan mga bay karon kining tinubdan sa kuan kini mitolohiya sa mga Ginoo aning mga balaan nga kasulatan, kining mga dili tanan-hapan kasagaran, kining mythology. Unsa man ning mythology mga bay? Buot basabot na ning mythology kana bitaw minaumao or kinibang tinumo-tumo no sa mga karaan na kayo nga mga kapanahunan sa atong katigulangan. So dili na to ni dugayon to ni sugdan karon sa ning panahon sa kadtong Babylonian Empire na tuki sa ilang mga kinulit diha sa mga bato nga diin usa sa mga kini mitolohiya sa Babylonia na matud pa sa maong sugilanon nga napatik sa papan o kining bato. Duna kunoy usa ka higante nga bitin kanang ginganlan og Tiamat, diin nanganak sa unang Diyos na mao si kanang gipanganlan og Marduk. Matud ba sa maong sugilan nun, gibuhat ni Marduk ang universo pinaagi sa pagpatay o pagpika sa iyang inahan. Mauna ang patik anang naa sa kining anak kulit diya sa bato. Ang usa kuno ka pikas ani nahimong kalangitan ug ang lain nga kining napikas nahimong kayutaan. Dayon gihimo niya ang mga tanom kining mga mananap ug ang tao. Gipugnit siya usa ka babae ug gipisok ang unang binhi sa Dios nga mao si Allah, ang unang Diyos o kini ang Diyosa sa mga Israelitas. Unya gihimo sa mga tao si Allah nga lalaki, gitawag ni nila nga El. Sa dihang nakabaton kuno si Elo kito ka gamhanan nga spirito. Ano man yung mga numero nga 7 ba yun nga murag kadaghan man gini nga nalitok sa kuan, nalitok sa kining mga balaang kasulatan. Di mao lagi ko no sa matud pa sa maong sugilanon, gitawag na sa nila si El nga Elohim. So kanang El mura na siya kanang singular term no sa ilaha. Unya kining Elohim murag plural term. Apan daghan sa mga magtotoo ang wa makauyo niini. Ang kining mga ang gitumbog na ko niini ang mga believer sa unang panahon. Busa nagpabilin sila kang Allah. Hangtod karong mga adlaw sama sa atong mga igsuong Muslim. So
kanang mga nasulat diha sa Quran, murag lahi na siya nga version, no? Pero kanang alagid kani adto nalitok na panahon sa kining Babylonian Empire. Now kini si El or kining Elohim, matod pa aning ilang sugilanon nga usa kuno ni ka kining bangis pero gwapo, no? Gwapo nga pagka lalaki. Nabihag siya sa kagwapa aning panganlan og Asyera. Unya iya kining gipangasawa nya sa dihang nagminyo na si El og si Asyera, nanganak sila ning gipanganlan og Dagom. Nya kini sa si kining Dagom o nga anak aning managtiayon nga si El o si Asyera, like father like son lagi. Gwapo sad kuno ni. Nya dali kay ni siyang nahingkod ug sayo kayo ning sayo kayo ning naliga. Unya nakakabit ni siya usa ka diyosa nga kanang piranha. Unya nanganak sila aning gipanganlan og Baal ug Astaroth. So kanang Baal ug Astaroth mga bay, dugay na din ning gihisgutan panahon pa sa Babylonian Empire. Unya grabe kayo ni ang kalaki aning Baal. Iyang giuyab o gipangasawa ang iyang igsuon mismo nga kini si Astaroth. Wa pa gyud matagbaw, dunay usa ka dalagita niya kanang siksi kay nga baka ang niagi. Yan naibog ni kining gipanganlag Baal kay giganahan siya. Iya ning giturjak. Mo na naa sa sugilanon sa karaan gyud na tuan. Pagtuo sa Babylonian Empire kaniadto. Apan wa magdugay samtang sa laing bahin sa kalibutan, misugod sa pagtuyhakaw ang kasulatan sa mga Hebreyo, mga Hudiyo. Imura maguni sila nabahin mga bay. So ang bahin ini mga Hudiyo ha, dunay pipilaan nga sa waylangan gisagop sa Presley author ang mitolohiya ni Marduk sa Babylonia ug dinhi gisugdan pagpatik ang ilang Henesis sa ilang Biblia sa mga tuig 920 BC. Unya dining ilang pagsagop dunay mga kalainan kay ilang giusab. So ang maong sugilanon nga tinumo-tumo gikopya unya giusab. Si Tiamat sa ilang murag i-copy paste ba, kining gipanganlag Tiamat gitawag sa Presley author og Tihom. Nya kanira bang Tihom ra babay? Doon na rabay laing nakuykuyan ang mga archaeologists ani. Bahin sa kinini ang planeta nga kining Nibiru ato nang isgutan ng taod-taod. Ato usa ning ipadayon. So kining gipanganlag Tihom o kining Tiamat nga gipanganlag Tihom, si Marduk gitawag nila nga Yahweh. Sa samang maong sugilanon ug paagi, maura ni ilang gikopya kini bitong gibatay o
Pikas sa Yahweh ang iyang inahan nga bitin, ug dayon nahimong kalangitan ug kayutaan. Unya gihimo sa niya ang mga tanom, kining mga mananap, mga kahayopan o kining tao. Unya sa pagtungas mga Hudiyo, ilang gisagop si Yahweh nga Diyos. Samtang sa mga Israelitas, ang gisagop nila nga Diyos mao si Allah o kanang El o Elohim. As naman jud kay ng istorya ha bayno kay nagkuan lagi ni daghang mga kaguliyang ang mga nahitabo niini nya kinopyahay sa mga kanilaing nga mga mitolohiya, no? Nya pag-usab-usab sa pagpupus na gyud sa Old Testament kining karaang tugon mi-enter sabdayon ang Christian era. So dinhi mga bay murag ni samot og kasurambaw. Kay dakong kaguliyang ang nahitabo na ukay pag-ayo ang katilingban sa mga magtotoo o kining mga believers tungod sa tagna nga usa ka batang lalaki ang mataw ug mahimong manluluwas sa tanang tao sa kalibutan. No, perting gubuta mga bay o nagubot yun, no, ang kinabag-an sa mga believers sa laing-laing nasod sa kalibutan. So ingon ana gyud ka kuan, ingon ana ka gamot ang pagtuo sa mga tao kaniadto unya mituhok kini pagmaayo. Hapit ang tanan buot mo angkon nga adto kanila mataw ang maong bata. Kining angkon-angkon mga bay di na lang kita mahibo nga nini kay bisan gani sa atong panahon karon, sa atong modernong panahon, no? Imo lang yun ang imagine nun bay kung unsa lang yun ka unsa na lang yun ka kingkoy ba ang pagtuo. Naa na ta sa teknolohiya karon sa computer age, no, panalitan pareha ng pangangko ni Kibuloy na appointed son of God siya. Unya ang mga sumusunod sa raba mintuo sa daan eh. Dili lang kanila si Kibuloy. Yan ilang bagong nadakpan galon kini si Ruben Ecleo. Matod ba lagi nga daghan na man kay kong nadunggan ultimo kay kuno singot ani. Mga magtotoo ani, ini mga believers ani sa baningan nilang grupo kini PBMA. Basta kung singot ani ko, ilugan pa. Kaya makaayo kuno sa ilang sakit. So kung ingon ana sa atong panahon karon bay ang mga pagtuo, sabi na ng pista diya sa Quiapo kanang Black Nazarene, halos magkamatay ganinang uban nga maginilugay anang kuano. May lang panyo lagi nga ipahig sa maong rebulto kay makaayo lagi kuno sa sakit. So kung mauna nga bisag sa atong panahon karon bay nag-exist gyapon kanang klasiya sa mga pagtuo. Samo na gitong sa una no nga di na lang kita ikahibuong ba. So kini grabe gini no nga kining pagkagubot sa unang panahon, no, ang katawhan halos tibuok kalibutan buot jud mo angkon gaadto nila mataw ang maong bata. Sa nasod sa kininiyang Hudiya o sa Israel, tulo ka mga aspirante ang nag-ilog sa pagkamisaya. Una kini si Juan Bautista, nya sunod kini si Haring Agrippa, no? King Agrippa the First.
o si kini si Kristo. Samtang sa lain mga nasun sab nagpusot-pusot ang daghang mga Kristo. Kani matud pa ni Kelsey Graves sa iyang libro no nga The World's 16 Crucified Saviors. Mikabat sa 36 kabuok misaya ang mitumaw. Diin 16 kabuok nini pulos na nga lansang sa cross. No, pananglitan lang ha. Dunay Kristo dito sa Hindu, no, sa India. Kining panganlan og Sakya. Nga ibawi mga bay. Nga kining Hinduism usanis mga karaan nga relihiyon, no? Una pagud ni sa kuan kini sa Kristyanismo. Kaya ni-exist nining maong sikta sa relihiyon 6,000 years na BC. 6,000 years before Christianity. Porque na magdugaya ani nga bay. Yan naapadjila ang Kristo dito sa Siriyasan. Kanang gipanganlan og Kamos. Ya dugay-dugay na po ni nga may-exist no, mga 1160 BC. Sa mga 587 BC, doon na sa ilaing Kristo dito sa Mexico kanang gipanganlan og Quetzalcoatl. Ya dito sa Roma naasab kining gipanganlan og Quirinus sa mga tuig 506 BC. Ya naa sa ilaing Kristo dito sa Egypt kanang gipanganlan og Ptoles. Nya kini nag-exist ning maong pangangkon sa mga tuig 1900 BC. Ya dito sa Tibet doon na sa Kristo dito kanang gipanganlag Indra, no, sa mga tuig 725 BC. Ya sa mga 600 years BC kining gipanganlan sa Alcestis. No, nya tinahod sa raban ni didto panahon sa kuan kining grupo sa mga Euripides. Lain sa nga bantugan sa nga mga bantugan sa nga relihiyon kining Celtic Druids. Mga 600 BC ni nga nag-exist ni. Ngan ani Jesus la letter H gyud. Ya dito sa Persia doon na say miangkon dito nga siya si Kristo kining gipangalag Mitra sa mga tuig 600 BC. Daghan bagid kay tanan mga bay kung ato ning tukion. Apan usa gyud sa makapabungog ug nakapatay og maayo nga impormasyon mao ang libro ni John Jackson na naguluhan og Christianity Before Christ. Diin nag-isgot siya og Kristo sa karaan na kayong Babylonia sa mga tuig 2000 BC. Kini mo'y aligre kay mga bay kay sa usa ka Babylonian tablet nahantog karon imong makita naalan siya kay kwartang ikaplite dito sa Great Britain, sa Britanya. Naa sa usa ka sikat kayo nga British Museum nakulit ang usa ka sugilanon og drama mahitungod sa pasyon ni Bell. Imagine na 2000 years BC nakulit na ni dugay na kayo kining pasyon ni Bell nga kung ato yung eksaminin pag-ayo daw muugyod ang original nga gisundan sa atong Passion of the Christ, no? Si Bel mauni si Beelzebub ug Baal sa Biblia karon sa Kristyanismo, pero murag malibog mo, no?
ang hitabo manggod ani bay, mao ang usa ka dakong tikas, no? Usa ka dakong balitad murag gibali ba sa mga kuan, kining gibali aning mga tulugo sa mga sugilan, kini mga tuludyans kunuhay. Diin gihimo nila si Bel o Baal nga takuban ni Satanas og Diyos sa mga pagano, og dayon gipulihan ni Hesukristo sa Biblia. Ingon ana ang hitabo nga bay. Unya, sa maong unod sa libro sa Christianity Before Christ, gibutyag ni John Jackson, no, sa iyang basahon, usa na niini, bisag inyo paning tukion karon, mao ang mahitungod ni Krishna. Kinsa man ni si Krishna? Kini si Krishna ang usa ni sa mga Kristo sa India. Hiining musunod nga mga konfirmasyon sa kaagi ni Krishna o ni Jesus, atong masusi pag maayo, no? Atong matuki pag maayo kung giunsa pag sundog-sundog, no, sa mga Christian theologians si Krishna aron ipahaom si Jesucristo diha sa Biblia. Litan ha, si Krishna kianak ni Birhen Devaki suma sa kinini ang Hinduism nga reliyon. Kani si Devaki virgin pasad kuno ni, no, kananganak ni Krishna. Sa Christianity mausab si Jesus gianak ni Birhen Maria. Ang Birhen Devaki sa Hindu giilisan sa Christianity og Maria. Kunya lain bagyod kini si Krishna nahimugso samtang si Nanda nga kinini ang iyang ama-ama nilugsong sa syudad aron pagbayad sa kinini ang buhis, no? Mausab si Jesus nahimugso samtang si Jose ang ama-ama ni Kristo. So ang Nanda sa kuan, ang Nanda sa Hinduism sa Christian giilisan og Jose. Unya gikopya lang ang sugilanon nga mausab moadto sa syudad aron pagbayad sa buhis. Nya doon na pay mabasa, no, sa kuan kinini sa sugilanon ni kuan kining batang Krishna nga diing gisunod-sunod og mga bituon. Unya giduaw sa tulo ka mago. Unya ang tulo ka mago nga miduaw nagdala og mga gasa. Unya mausab ang nahitabo ni Kristo, no, gikopya sad ang mga sugilanon nga si Kristo, no, dunay tulo ka bituon nga gasunod-sunod. Unya giduaw og tulo ka hari, unya dunay dalang mga gasa. Bisag karon ba inyo nang tan-aw ng kuan sa kuan kini nga Hinduism maumaog yun. Doon na pa'y mabasa nimo sa kuan sa Hinduism nga ang dunay usa ka langit nun nga tingog, no, usa ka langit nung tingog ang mipasidaan kang Nanda, no, nga itabok ang batang Krishna sa Jumna River aron ilikay sa kasalbahis nining gipanganlan og King Kansa, no, or kinisi Hari Kansa. Sa Hinduism usa ka langit nung tingog, no, ang mipasidaan kang Nanda. Usab sa Christianity ilang gikopya pero ang langit nung tingog giilisan lang og damgo. Matod pa sa Biblia usa ka damgo kuno ang mipasidaan kang Jose o ni Maria
nga itabok ang batang Hesus ngadto sa Ehipto aron ipalayo siya sa kasalbahis aning Hari Herodes. So ang Haring Kansa gilisan og Haring Herodes. Unya sa Hindu Trinity sab, si Krishna mao ang ikaduha nga persona sa Hindu Trinity. Mao sab si Kristo ikaduhang persona sa Christian Trinity. Sa ato pa ingon nila nga Santissima Trinidad, dugay na gid kay ni sa tanan panahon pa sa mga Hinduism. Usa mis nakapalibog skutaw sa mga kini ang mga believers hangtod karon. Krishna din na siya paboritong disipulo nga si Arjuna. Kanang Arjuna imo nang makita dito sa ilang buwan sa sugilanon sa mga Hinduism. Mausad sa Christianity si Jesus doon na sab siya paborito nga disipulo nga mao si Juan. Unya si Krishna sa iyang kamatayon gilansang siya sa krus nga nagdupa. Mausab si Jesus. Kopya gyapon kayo. Nya si Krishna ang namatyan ani niya gitirahan ni siya og pana sa kilid. Si Jesus po diha sa Kristyanismo nga sugilanon diha sa Biblia mao sa iyang namatyan apan ang pana kay ang kang Krishna pana man aron dili kayo ingon nga klaro ang pana gilisag bangkaw. Bangkaw kuno si Jesus. Now sa dayon ng kamatay ni Krishna sa maong sugilanon sa Hinduismo, no? Mingiog ang kahayag sa adlaw bisan sa dakong tutok sa kaudtuhon. Mausab ang naitabo ni Jesus sa dayon niyang kamatay. No? Ngit-ngit lang pagkalit niya milinog. Kadakong balitaan na ba kung binuod na siya, no? Ilara ba din yung gamito ni si Juan ani sila si Pliny Minor, si Josephus Flavius nga wa gintuki abag maayo. Ginsa yung Kristo ha nilang kay ato niya nang hisgutan niya sa laing nga mga hugna. Ya sa Hinduism sad no sa dihang buhi pa ang sugilanon ano niya sa buhi pa nanambal sa Mesiya. Yan ipakita daghang kay mga milagro dito sa Matoria. Diin ang mga bakol makalakaw, ang buta makakita, ini mga masakiton maayo. Karon gid tagdak na sa COVID sakto gid ani panahon na unta. Matod pa kini si Krista. Si Krishna nibanhaw kuno og mga patay niya ang mga nayawaan gipagawas ang mga demonyo. Ingon ani sab ang sugilano ni Jesus di as Biblia. Milagro siya. Ang bakul nakalakaw, ang buta nakakita. No, mga masakito nangaayo, ang mga patay gibanhaw. Sumao-mao gyud. Ya si Krishna sa sugilanon usab sa Hinduism miadto sa impierno unya nagwali sa mga espirituhanong binilanggo. Mao sa gibuhat ni Jesus di sa Biblia. No, iduaw dito sa impierno at walihan tong mga espiritu ditong mga bilanggo kuno. So sa ato pa di ay mga bay. Sa laktod gyud nga pagkasulti, sa pagkaprangka gyud nga pagkabulgar, way kalainan ang gibuhat ug ang nahitabo kang Krishna ug ni Hesukristo. Sa ato pa wa gid di ay no? Wa gid di ay original nga doktrina kining Kristyanismo. Ang atong gibuhat karon
maoy pagsundog-sundog na lang sa daghang mga Kristo kaniadto. No, ang kanang naada nga mga sugilanon sa Biblia mao usa ka pag copy paste lang, pero daghan lang ipang edit. O resulta sa daghang edit, daghan hinuon mga bersikulo ang mga nagkasumpaki. Susukad pa sa reliyong Hinduismo, wa pa nilabot sa ubang pundo ka nga akong ipanghisgutan. Gani ha? No? Wa pa nilabot, usa pa lang ni ka example. So ang tanan gid ay pulos lang gid ay mugna sa hunahuna sa tao. Sa tinud-anay lang yun, no? Kung ako di masadyo ko kung ano, di man ta nalang sadyo ko magpaka-hipokrito na ako gikan sa ko ng pagtuho no? Apan ako manggininggi gid mayo bay akong kinasing-kasing nga pag pinubre nga pag studio ani mo na nga nahibawaan na to kini di ay usa ka pagpangupya lang. Sila may gatong file ng Biblia nga matag libro di ana gikan sa mga nagkalain-lain na mga lalaing mga sikta sa relihyon kaniadto, mga mitolohiya gyapon. Mo nagiusab-usab lang. So sa tinud-anay man sakit dawaton sa dili maka-move on ani. Sa tinuod lang gid ay way tinuod nga Misaya, way Kristo nga manluluwas, way pagkabanhaw sa pagkintay. No, maabta na lang tani sa ano ining buto anang bulkan sa Yellowstone. Ya kana dili ba ginay kalimot. No? Tinuod ra ba gina siya. Nga ang kanang bulkan sa Yellowstone nga kana inig ka buto jud ana. No, daghan ang wa masayod. No, daghan yun ang wa masayod ani. Kung unsay epekto ni ini kung kining maong bulkan bubuto. No, kay bawo ba mo kung si epekto ani kung mubuto ning Yellowstone naa karon sa New York kaniadto gitawag ni siya kanang Yellowstone Park kay usam ni siya sa mga dubukan sa mga turista. Tourist spot pa ni kaniadto, pero ang Yellowstone Park gitangtang na ang park, so ang nagbabilin Yellowstone na lang, no, iwala ng park kay dili na siya pa suruyan diha tungod sa kapiligro ning maong bulkan nga wala hibaw ganus ang mubuto. Ya kana ra ba mga bay kung mubuto na mga 5% na lang siguro o labing taas na ginang 10% ang mabilin nga buhi ana sa tibuok kalibutan. Ya dili lang kay kana, no, dili lang kay kana ang kalamidad nga umaabot nga makapapuo sa kinabag-an nga tao sa kalibutan. Lain pa ginangkuan kini ang kining global warming, no? Kining kagrabe nga kainit sa adlaw niya. Lain pa ging kalamidad kini pag World War 3 nga diin dunay hugon-hugon ani nga giplano kuno ni nga
giplano kung kano saan ni siya pahitabuon. So kinapagtuan ani sa kalibutan kung mangilabot ani ang mga kaalyado nga mga laing-laing nasod mga gubat. Daghan sila ang mga matay ani. Suma gisampulan ta ning virus karon. Dili lang kay kanila, no? Daghan pa kayo mga virus na dako posibilidad na makapa uugid sa kinabagdaan sa tanang tao sa kalibutan. Yan napadjila ino kining asteroid nga mobangga sa atong planeta nga murag sa calculation ani sa mga sa mga scientist base sa physics. Di lang mo konklusyon anabay pero murag naagid sa mga tuig 2029 ngadto sa 2036 naara ning tuiga kung kanus-a mobangga ang asteroid, no? Kining asteroid naa ni sa gawas sa atong kalibutan sa space. For your information, daghan para bang uban nga wa pa kasabot ug unsa ning asteroid. Usa ni kada kong bato. Dako kayong bato nga puwerteng kusuga sa nagbiyahe man ni siya mga bay nga puwerteng kusuga gyud. Kung sama sa gikusgo na ng bala sa pusil, ang biyahe ana niya nga diin mauni mobangga sa atong kalibutan. Mga 10% gid siguro ang mabilin nga makasurvive na buhi ana sa atong kalibutan. Kiduda gani ko nga basig mao ni mga hinungdan nga sama ni ng Elon Musk nga anong desidido kay sila nga moadto gid sa planetang Mars. Murag ka na siguro na ilang bilikayan o kaning pagtukod ug lain nga naso dito gawas ng kalibutan kaning ginganlan og Asgardia. Unsa pa ning mga planos uban nga mo distansya sa atong planeta aron makalikay ning mga kalamidad nga mahitabo sa umaabot. Nya kining asteroid nga mubangga sa atong kalibutan, ang pangutana ni nahitabo na bagid kini? Nahitabo ni gini siya bay, no? Alang sa kasayuran sa tanan, nahitabo na ni kaniadto nga diin kini mao'y hinungdan nga ang tanang dinosaur sa tibuok kalibutan nangamatay. Pero dugay-dugay na siya nga nahitabo, no? 65 million years ang nakalabay. Imagine 65 million years na ang nilabay. Hakana siya nahitabo na. Pero anang mga panahon na wap ay tao anang panahon na, no? Sa panahon sa Jurassic era, ining Jurassic era mga dinosaur ni kini ang nagpakabuhi aning kalibutan na. So silang tanan nahurot og kapuo, nahurot og kamatay tungod sa pagbangga tong dako kay asteroid dinhi sa atong kalibutan. Unya ang mga kapasubo kay mausban pa dahil ni karon sa atong henerasyon kinsa pa buhi anang tuiga. So karon no murag wala kinahisguti kayo ron sa mga tao, pero daghan ang ubay-ubay na sa gyud nga mga nahibawa ni mga researcher ni mga kinasing-kasing gyud nga nag-research ni mga matukhion nga sama nako na nahibaw ni ini mao kalamidad nya subo laging palandong nga daghan ang nahibaw ani. So kana siya usana bay kamatuoran na daghan gaayong mga kalamidad sa umabot, no? Kini mga makalilisang kay mga virus, kini World War 3, kini pagbukto sa
bulkan sa Yellowstone, kining global warming natawag kini ang pagkabana, no, kung saon pag palambo, no, pinagi sa educational awareness unta kay kini maon gi atong usa sa atong advokasya, kining bahin sa kalikupan unta. No, ako igo lang gyud ko nga nakikigala aning mga tao nga sama na to og baruganan kay dako man jud tindaha. Kung ang mga kabatan-unan gyud dasok sa impormasyon bahin sa kalambuan sa atong kinaiyahan kung unsaon ni nato pag-amuma na kitang tanan ang gyud magtambayayo nga ni kay naay mga kalamidad dili gid unta ingon ana ba ka grabe unta ba. Subo pa lang dungon ang timo gani sa pagpakabana. Huyang pagid kayo. So gikadlukan gini mga bay, kini nga usa ni kining asteroid nga mubangga sa atong kalibutan. Sunsa may punto na to nga gisgutan nato ni. So sa ako nang gisgutan ganina alam mo galain ako nga maunahan na lang ta ning bisag asa nga kalamidad wa gi Kristo nga mobalik aron hukman tang tanan kanang gitawag nila o second judgment. Mobalik kuno si Kristo aron paghukom natong tanan dili gyud mahitabo bay kay ngano kana siya usa na kasugilanon nga dugay nang gikopya kaniadto pa. Kana lang Hinduism lang daan nga maoy usa sa tinubdan sa Kristyanismo, no, kung imo lang yun ang kinini ang tukion ang sugilanon anang Krishna. Yes. Maura gina ng Kristo. Yes. Bisag dito sa Hindu nagpaabot sila ng Krishna nga mubalik sa atong kalibutan aron paghukom. Yes. Kanya kanang Hinduismo mga bay, ang ilang sugilanon bahin ni Krishna ila rasa ng kinupya sa dugay ng panahon. So kanang gingon-ingon nga Krishna o kanang Kristo nga mubalik sa kalibutan yang giingon para magyud hapit na mo balik perti na ning dugaya kining maong sugilanon mga bay. Mao nga dinhi sa kining gipahayag nato ang atong channel, no, ang mga deklarasyon nila ni Kelsey Graves, nila ni John Jackson, ani sila si Hawkins, daghan pa ni sila. Klaro kayo mga bay nga ang kini ni pagtumaw ni ining mga sugilanon, kini mga mitolohiya, kini mga Ginoo dihas bala ang kasulatan nga diin mo'y usa ka tinubdan, no, dako nga surambaw sa tuan kini ang mitolohiya para lang ako ba yung bungag usa ni ka o ano lagi kinupyaman o ni usa ka dakong tamparos, no, usa ni kadakong sagpa sa doktrina nga kanang patay-patay kining luwas-luwas banhaw-banhaw unsa pa ni mga tinuhuan sa buktot sa relihiyong Kristyanismo. Pila man kaha ka Hesus sa atong kasaysayan ang naamong nadamay og nabiktima ning maong doktrinaha. Daghan gayo ang nagpalansang kaniadto kay nagpatuo lagi nga sila mauna tungod sa pagtuo pagsalig nga sila mauna gyud ang gitagna nga Dios ug manluluwas nga diin
nagtuyo lang gid sila sa pagpakamatay, no, kay ila laging yangkon nga sila na apan ang tanan sayang ug kawang lang kay nangamatay sila sa dayon, wa gyud bisag usang nabanhaw nila. Nya kining kuan mga bay, kinig yung tao bay, no, kung ato lang gining tarungon ba, kining tao mahimugso, no, sa atong pag-estudyo, sa atong tinarong na pag-eskwela, sa atong edukasyon. Ang tao mahimugso, no? Mahimugso ang tao, no? Di lang na nato liko-likoon pag-istorya. Mahimugso ang tao pinaagi sa kinini ang turjak, no? Kinini kuan kinini ang say tawagan intersexual course, di ba? So mag-abot ang sperm cell ug egg cell kana mao ang pagka himugso sa tao. Dili lang kay diha lang kuto, no, sa intersexual course, no, between sa male and female. Una ta mo exist aning kalibutan na muagi pa og siyam ka buwan, di ba? O mauna siya'y kanang sentido jud nga gipanudlo sa atong eskwelahan. Yes! Na ang tao mahimugso sa panag-abot sa sperm cell ug egg cell between sa male and female. Unya moagi og siyam ka buwan una mahimugso ang tao. Pero sa sugilanon aning Krishna mga bay, wala mo agig durjak, no, giingon nga gipanangkon, no, na tao lang diha sa babae niya. That's okay. Kung dili na to, kana ba ang say tawag ba ani kana bitaw, dili makiangayon o usa ka overacting nga klases pagtuo nga mulamoy lang dayon tanang klasiha sa impormasyon na walay kapasikaran, no, nga walay pangutana sa atong unahunda nga pwede ba di ay mahimugso ang tao, no, nga mutumaw lang kadag kalit sa sabakan sa usa ka inahan so sa siyam ka buwan nga walay amahan. So dili na mahimo ba, no? Dili sa pwede. Ano di intersexual course? Mas maayo pa kung ipaagi sa usa ka teknolohiya nga pamaagi siguro kanang i-inject. Yes! Lumao lagi doon na di gikan yung sperm cell sa amahan, di ba? Aron tagbuon ang egg cell aron exist ang tao. Unya ang makatug-an sa imong kinatibuk-an nga pagkatao mao ang imong DNA, no, kanang gitawag og deoxyribonucleic acid or DNA. Usa man pagkaytabua diha sa kini nga Biblia mga bayga. Ang giingon di ka, no, maumsan ni sa kang Krishna nga namatay ko, no, labanhaw sa ikatulong adlaw iya misakat dos langit nga nung gingunaan naman nila pangatarungan aron dili magukod sa katarungan sa sins, no, aron dili magukod sa rason sa pagtuon diha sa scientificanhon nga pag-estudyo. Ako nang guanding ako kayo ng surambang ano nga patutuo lagi nga unsa na lang kay kamo na lang mag igo ana bay, no, muna nga makapasubo kayo na ang kasagaran nga gisagop sa mga believers nga mga sugilanon, himbahin sa mga Ginoo
nga diin gibasihan ang kasagaran ani nga diin mo'y nahimong tinugdan ang mitolohiya. So ingon ana mga bay ang kinini ang nahitabo. Unya kining bahin sa dunay pipila ka mga tipik og kabahin diha sa science fiction mga bay. Kay ato mangudtong na nahisgutan kaganina kining bahin ani ni Tihom, no? Part sad sa kining mga mythology sa mga Ginoo. So dunay mitumaw nga laing issue sad kining planeta nga ginganlan og Nibiru, pero ato ning sugayon mga bayno kay kutob lang sa atong mahimduman lang niadtong estudyante pata na diin ang gipanudlo sa atong eskwelahan ang atong kining solar system. Doon na ni mga kuan kining sa atong nailahan lang, no? Mga siyam ka planeta. O kini mao ang Mercury, ang Venus, then ikatulo ang Earth, kini nga tong planeta karon. Dayon ang Mars, nya Jupiter, sunod kining Saturn, dayon kining Uranus, sunod ang Neptune, ug dayon ang Pluto. Nya kining Mars mga bay, between sa Jupiter, doon ay mga kuha na ni mga dagko kayong mga asteroid ani. Binilyon ni ka mga asteroid ang nagpalibot ani. Nya katong gisgutan akong kuan katong asteroid nga mobangga sa tong planeta diri gikan aning panagtapok sa asteroid nga naglibot ani between sa Mars o ini Jupiter. Pero mga bay, sa kining mga siyam ka planeta nga akong gisgutan, unsa man jud gahi imong ikasulti kung imong madunggan nga naa pa gid ay laing planeta ang gikagubtan sa lusod sa taas-taas na gid nga panahon. Pila na sad ka centuries ang nakalabay. Sa wab-ani na imbento ang teleskopyo mga bay. No, nga adto mga 16th century pa lang. Sa ilang panahon, kutob pa lang sa Saturn ang ilang nailhan nga planeta kaniadto. Niaan ng mga panahon na sa 16th century, wa sila masayod na doon na pa'y sunod sa Saturn. So diha pa lang kutob ang ilang nasayran nga planeta. Tuig 1781, nadiskubre ni Sir William Herschel kining planeta nga Uranus. Una ni na ko nabasa dito sa kuan sa Golden Book Encyclopedia volume 18 page 94. Apan ang nakapahibong gyud sa mga astronomers, no, ang mga astronaut nahibong sila kay ang giagiang orbit sa Uranus daw sa dunay kuana ni, dunay nagbiraan ni, dunay murabag anomalya ba sa iyang orbit. So sa ilang kakuryoso sa pagkatuig 1841, gisugda ni John Couch Adams ang pagtuon ani. Nya sa pagka 1845, misugod sa pagtuon ini kini si
Urban Leverel. Pero unang nakakompute mga bay kanya si John Coach Adams kung asang dapita sa space mapalgan ang planeta nga murag kinini ang nagbira sa kining orbit sa Uranus. Pero wa siya tuho yan ang mga panahon na mga bay sa mga astronomist tungod sa kabata palagi niya. Uwa pa mailhi. Nana mo sa ginawa mga bay no. Kung parehari mo na sa tuwa karon mo. Kining mga pareha sa among isyo dahil sa musika no. Composer. Di kay kailado, di kay kakakuan. So bisag sa kuan di kaniya adto no sa siyensya na ingon na kung usa lang ka amateur lang nga scientist. Dili kay kaingon nga hangpon ka. So ingana nang nitabo bay no sa iya nga kuan panahon ni si Urban Leverel. No, wa gigay sa ingon ba nga tuhoy. So, atong padayonon bay sa pagkatuig human sa 1845, pag sunod tuig 1846. Ginamit ang mga kuan, mga facts and datas nga gihatag niya ni Urban Leverel kay wa lagi kay siya tuhoy. Si Johan Gali may misaw sa mga kining puti nga pagtuon ni Urban Leverel ang mga facts and datas ani gipasa ni Urban Leverel ngadto ni Johan Gali no aron ipadayon ang pagtuki nini. No si Johan Gali mao ang unang tao nga nakakaplag na sa bag-ong planeta nga karon mauna siya ang Neptune. Patuwap amahuman ang istorya bay kay nataligam anasan nga doon na pa'y sunod sa planetang Neptune. No? Usa pa lang gani kasimana human madiskubre ang kinini ang planeta nga Neptune. Si Urban Leverel mitaho na sab nga dili papaigo ang gibug-aton sa Neptune aron makapanghilabot siya sa orbit sa Uranus suma sa iyang calculation. No, grabe ang pagduda kini Leverel. Sama sa dunay duha ka planeta nga dagko kayo ang nakakuan ginanino nakatarog no ang kining nakapanghilabot gyud sa orbit sa Uranus kay kuan man dili man kanang irregular kayo ang kining orbit sa Uranus. Sumauna ang pahayag ni Urban Leverel na dili lang ang Neptune. So misamot kabugat ang maong theory dihang na diskubre ang buwan sa Neptune nga kanang ginganlan og Triton. Pinaagi nini nasuta nila na minus og 2% sa unang calculation ang gibug-aton sa Neptune. Misamot ang interes sa mga kuan kining mga astronomy sa pagpangita sa misteryoso kining planeta. So gikan niya na sa 1846 ngadto sa tuig 1915 daghan kayong nagpusot-pusot nga mga teori ang girepresentar kung asa dapit sa space makit-an ang maong planeta. Gani si kuan mangani no si Percival Lowell naghimo gid siya og iyang kaugalingon nga private kuan observatory aron lang jud madiskubre ang gikagubtan nga planeta. Ang nakapait pa gyud no kay yan ang mga
tuig sa 1913 ngadto sa 1915 gihurot-hurot gyud ni Percival Lowell ang tibuok ug ang tanan nga paningkamot aron lang jud makaplagan ang gikatingad-an nga planeta. 1916 namatay na lang siya nga puno gani siya kahisag muyo. Wa man gani niya gi kuan, wa gani niya gi kalipay ang pagka-discovery sad sa kuan kining ubang mga buwan sa laylaing planeta nya. Doon na pagilaing nadugang nga mga 515 ka asteroid diha sa asteroid belt between sa Mars ug sa kining Jupiter. Yan, napad dito yung mga kuan kanang 700 ka mga variable stars nga niadtong panahon na murag gidudahan pa nga dunay mga planeta nga nakapalibot ani. Apan wa ini niya mabandayi tungod sa iyang ka seryoso upan focus no sa ining pagtuki sa planeta nga nakapatarog yun sa orbit sa kininiang Uranus. Sumuhuwat pag 15 ka tuig una pa makumpirmar kung doon na bahilaing planeta nga sunod sa Neptune. Tuod man pag-abot sa panahon si Clyde Tombaugh nga usa sab ka amateur astronomist mao'y nakadiskubre sa mong planeta nga mao di ay ang Pluto. Daw sa murag nasulba na gyud no nga bay ang misteryoso sa mong planeta. Batang pangutana ni nasulbad ba jud ni? Ha? Kay ang Pluto gamay ra kaayo aron mao'y himuong hinungdan sa ka-irregulatory sa orbit sa Uranus. Ang unang pangagpas nga gibug-aton aning Pluto ikanapu lang sa gibug-aton sa atong kalibutan. Mga tanghaga ang gihapon kayo ang nahitabo sa mga kininiyang orbit diha sa atong solar system. Laylaing mga teori ang giduso sa misunod nga mga katuigan hangtod sa pagdiskubre sa buwan sa Pluto nga kanang ginganlan og Charon nga na-discover niya adtong 1978. Dinhi naklaro nga 1/400 lang sa gibug-aton sa atong kalibutan ang Pluto. So gamay ra gyapon kaayo aron mao'y himuong pasanginlan sa ka-irregulatory sa orbit sa Uranus. Tuig 1976 gipakita ni Tom Van Vlandem sa United States Naval Observatory o kanang USNO nga ang mga facts and data nagpakita sa posibleng existence kuno no sa ikanapo nga planeta, usa ka laing misteryosong planeta nga karon lagbas pa sa Pluto. Gani nakabasa ko ani sa kuan atong pangitaunon ba nila mga libruhan na natago na ko dito sa San Fernando kining Golden Book of Encyclopedia. No kay ako malang guning gi kuan akong gi quote ba raan gini notebook akong gilista nasa volume 14 page 66 nga matod pa kay encyclopedia naman nagsulot no matod pa slight changes found over hundreds of years in the orbits of Uranus and Neptune have led to the idea that there may be a 10th planet which scientists call planet X or Nibiru. Si Robert Harrington sakop gyapon ni siya sa USNO maoy ni abag ni Tom Van Vlandem aron sugdan na usab ang pagdiskubre sa laing ikanapo nga planeta
na kining kinganlan nila o Nibero. Pero pagka 1987 mga bay, undang sila nga napakya sila. Sa mausap nga tuig, ginamit ang mga facts and datas gihapon, no, nga sumpay-sumpay sa mga nangagi nga mga katuigan ug laing mga facts and datas nga nakolekta sa duha ka spacecraft nga gipalupad sa space nga mao ang Pioneer 10 ug Pioneer 11. Ningon si John Anderson ug si Conley Powell sa NASA sa ilang kuan kining Jet Propulsion Laboratory nila ni Tom Van Flandem ug Robert Harrington. Ito nga kining kabahin sa ikanapu nga planeta. Dunay mga tipik sa diha sa kuan, no, kining atong kutloon ning diha sa Biblia ba ya. Dunay tipik og kabahin diha nga naay kini ni ang hisgutan bisan pa tuod gimaniobra na nila. Kay numdum gabay sa kanang gingon nila nga lunok na sa Old Testament nga matud pa sa Genesis kung ano ni Bible ni Genesis chapter 7 verse 6 to 7 nga matud ba yung gaingon din Noah was 600 years old when the flood came on the earth. He and his wife and his sons and their wives went into the boat to escape the flood. Tuwing 1976 mga bay, kini si Zecharia Sitchin, no, lado naman sa nisya ako historian o sa archaeologist. Nanuki-duki ni siya sa mga karaang sinuwat sa mga tao nga namuyo dito sa Middle East. Labi na gid sa Sumerian. Kaapil sa iyang natuki kinisang sa Babylonian Empire. Usa ta kay bago basig sa gulang kun niya iyahapong kuan ba. Iyang idea. Pero di na nato malimod mga bay ang kining Sumerian mao ni atong usa sa atong mga source of knowledge bahin sa mathematics, sa kalendarypin, kining pagbahin sa mga adlaw hadto na sa mga oras ug mga minutos. Nang mauni ang usa sa mga intriga nga napugnit ning maong sugilan, no, nga diin sa lain nga pagkakopya usab, no, katong gisgutan ba nako nga Tiamat og kining Tihom, gisgutan ako kaganina ang ngalan lang ang gikopyaan ni pero dunay sila'y lahi nga sugilanon dito. Ang karaan kunong ngalan sa kalibutan mao ang Tiamat, no, nga maoy gigikanan sa Hebrew language nga kanang ginganag Tihom. Matod pa sa maong sugilanon 11,000 years kuno ang nakalabay. Nipaduol kining planetang Nibero sa Tiamat nga maoy hinungdan sa kininiang pagkalanay niini. Mipaduol kining ang planetang Nibero kuno sa Tiamat nga mao kuno hinungdan sa pagkalanay sa mga kining mga dagkong glaciers, kining mga ice sheets, mga icebergs sa diya sa South Pole o North Pole, ug mao'y hinungdan sa pagkakuan lunop sa kalibutan. Ug ang maong panghitabo na record diya sa kuan sa kining maong sugilanon diya sa Biblia na gikutlo na ko diya sa unahan sa Genesis chapter 7 verse 6 to 7.
So murag kuan mga bay, mura bag wa ko mingon tinuod ha, pero may pag ingon ani nga pagkaklasyas pagkatarungan murag dulduol pa nga murag madawat na to, no? Kung maom ganina nga dunay lunot na hitabo, nalanay ng mga iceberg diya sa North Pole ug diya sa South Pole ang mga ice sheets ani kini mga glaciers. So kana murag mahog lang nga ko ano, may basing may posibilidad. Sa report sa kuan kining ubang mga mainstream media sama sa CNN, mga Time Magazine sa Reader's Digest, mga libro sa Fang and Wagner, sa mga libro sa nagkalain-laing mga encyclopedia, ilaning na kuan na nalakbitan kining ilang teori sa nibero. Doon ay pipila aning miingon nga ika 1/4 kuno ang kainiton anis adlaw ug ang kuan kuno ani gihayag ko na ni ikaduha sa planetang Venus. So masayag pa day ang Venus ani, mao man ganina. Kay sa atong solar system ang Venus may pinakahayag, no, may pinakahayag sa tanang planeta. Niini nga to nga solar system. So mauna siya bay, ang Venus may pinakahayag, unya nining mga pipila kang mga source of knowledge na atong nakuy-kuyan sayo niining mga dekada sa atong panahon karon. Napalga no nga di kay ang Saturn ra di mo dunay rings, hasta sa dini ang Jupiter. Ug kini ang Uranus dun na sa dini mga rings. Niya ang kining Uranus napalga ni nga daghan kining mga buwan. Mausab ang Jupiter. Ang Mars doon na ni duha ka buwan, no? So lupig dito sa Mars ang atuang buwan usara ni kabuhi. Kini nga tong planeta usara niya ang Mars kay dunay duha. Kining gitawag og Phobos and Deimos. Now sa mga kuan sa gipangsabwag sa mga astronomer, ang Saturn mo ay pinakadaghan kuno og mga buwan sa isang kasulod ng buok. Nausa lang sa akong ibawaan mao kanang ginganlan og Titan ug ini nga buwan dako pa sa tong kalibutan. Nga matod pa sab nila ang Venus mao sa tanang planeta mo ni pinakadaghan og bulkan. O nang di ko mahibo nga mao ni pinakahayag nga planeta kay duol sa ni siya sa adlaw. Noon una ang Mercury pero mao ni siya kaduha. Di katulo kita dayon. Balik na sa nibero mga bay. Ang maong planeta gibana-bana nga ikaduha nga pinakadako sa tanang planeta sunod sa Jupiter. So mas dako pa di ang Jupiter, no? Boto na naon tuig 2003 sa atong panahon yun karon. Nakahinumdum ba ka mga bay nga milunop sa nagkalain-lain nga mga media outlets o sa internet ang balita nga mubangga kuno sa atong kalibutan ang lain nga planeta. Wala kay Facebook at ang time mabay, no? Wala pa sa tingali to YouTube. Matod pa mao daw kini ang katapusan sa atong kalibutan suma sa gisgutan diya sa Biblia. Sa Biblia lahi lang pero nagisgot nig dunay katapusan. Now, ang mga tao nga nagpasiugda ani, no, aning
Nibiru mauning mga musunod kini si Nancy Lieder. Doon na ni siya kanang yahang website yun na siya mo'y tag-iya kining http://www.zetatalk.com. Nga matod pa niya, mamatay ang 90% sa mga katawhan sa tibuok kalibutan tungod sa kadaot nga ihatod inig-agi sa Nibiru. Nga nagisgot pag ito siya buwan sa Mayo kuno to 2003 matapos. Matod pa niya dun na siya kanang gika istorya kuno nga usa ka extraterrestrial being or kanang alien. Ngalain kinisad si Mark Hazelwood, writer ni siya sa kalibro nga Blindsided. Human napakyas ni si Nancy Lieder sa iyang pagpanghulga, mingon siya nga si Nancy Lieder membro sa disinformation drive sa CIA sa akin ni NASA. Niya po'y laing nipadayag lahi nga kuan impormasyon sa kini si James McCanny, writer sa libro nga kini ang Planet X, Comets and Earth Changes. Ang iyang idea sa Nibiru usa lang kuno ni ka kometa. So nagisgot sad siya og Nibiru mga bay apan dili planeta kun dili usa kuno ni ka kometa. Matod pa niya. Kaya sa lain mo kining writer sa libro nga kining ginganlan og God's Child Covenant, kini si Marshall Masters. Matod pa niya sa titulo nga Return of Nibiru, usasab ni siya sa misaway ni Nancy Lieder ug miingon nga sa 2012 pa mubalik ang Nibiru. Matod pa niya 11,000 years kuno ni siya moagi niya takdo kuno anang tuiga sa 2012. Mao ito yung mga hinungdan mga bay na dunay mga salida ato nga mga end of the world ato mga doomsday. Kasi di rin sila nakakuhaan ng mga nganing idea ha. Apan kining mga tawhan na pulos gid ni sila nag-ingon. Ang common lang gid ani nila nga nagkapariha ilang storya. Matod pa nila ang National Aeronautics and Space Administration or kining NASA sa United States. Bawo kuno sila niining maong kuan kining maong inuntang haka-haka. Pero gi-cover up lang kuno. Ang tanan nga mi saway sa ilang unahon na ilan ning tawgon og ahente. Membro sa disinformation drive sa CIA kinini ang NASA. Bisan ganig si kuan mismo bisan kani si Karya Sitchin. Si Karya Sitchin mismo wala makauyon sa ilang kinini ang pag-associate sa maong gikagubtan nga kinini ang planeta nga Nibiru. Unsa man gid tinuod nga nahitabuan So atong lion ang laing panid sa pag-estudyo. Ang laing mga kuan sa laing mga scientist kining mga astronomer nahilakip sa mga ubang mga spacecraft nga gipalupad didto sa kawanangan. Usa ni kuan kining Pioneer 10 nga Pioneer 11 nga kini sang Voyager 1 ug Voyager 2, upat ka mga unmanned nga mga spacecraft. Pasabot ka na bang way tao nga nakasakay ba, gipalupad lang dito sa space. So upat ni kabuok Pioneer 10, Pioneer 11, Voyager 1 o Voyager 2.
taas ning mga istorya bay no kining bahin sa mga spacecraft na nagipalupa dito sa laing hug na ato niya ning hisgutan. So kini karon ato lang sa nidiling subayon no ang pipila ka mga facts and datas nga nakolekta niining upat ka spacecraft kay mao ni usa sa mga nakaabag aron na makahatag og dagkong mga kahigayunan sa mga scientists, sa mga astronomers sa paggamit og igong gibugaton. No, kung tinuod man gid gani nga dunay planeta nga Nibiru. Ang ila lang gisubay ani mga bay ang orbit nga nakapatarog sa Neptune ug sa Uranus. Kay kana man gid moy kanang tanghaga gigayo. Hangtod karon wa ana na nila masulbad. So pinaagi ang mga facts and datas nga gi-recompute pagbalik ni Dr. Miles Standish adtong 1992. Ang orbit sa Uranus ginamit ang gibugaton sa kining usa sa kining planeta Neptune nga diin gisubay sa may gibugaton nga 0.5%. Matod pa na sa lahi niya nga teori lisod-lisod niya gini nga pagpagawa sa iyang pahayag kay posible kuno nga wa masayop sa iyang makalibog o questionable nga dagan ang planetang Uranus. Tulo na ka mga centuries mga bay ang nakalabay ingon sa nagpabiling nga misteryoso ug tukiunon kaayo ang mauna ug basin og dili sa na planeta or basig lahi na no basig may punto si Marshall Masters nga basig kana kometa gina siya or unsa gid kahana apan ato nga hinumduman no nga sama ra sabta sa mga karaang tao sa mga balik ta sa 16th century no sa ilang panahon sa 16th century na diin suma sa akong saysay sa unahan nagpabilin sad nga misteryoso no misteryoso sad sa ilang panahon kaniadto ang planeta nga Uranus, ang Neptune ug ang Pluto. No, ani sa wapas lakibaw nga nag-exist din yung mga planeta nga diin sa maimbento ni Galileo ang teleskopyo putog ra taon sa intak sa kuan kining planetang Saturn ang ilang nasayran kaniadto sa ilang panahon. Mo ni hinungdan mga bay nga gumikan ning maong mga kasayuran. Ako usa sa jugos na interest ani sa pag-update ani sa tugtuon. Pinagi pagid sa maputi nga pag tuki-tuki gid sa kuan kini mga website ano sa mga internet. Kini mga World Book History kay ato maning sumpay-sumpayon bisa kani kuan kini Biblia. Nabi asa gitay makuan ani doon natin lahi nga pamaagi ba sa pagpaminsan nga diin kinahanglan klaro yun no klaro balansi o pintok ang pagtuon ani pero di na nato di tayo kalimod nga ang labing makakuan jud ani makatug-an ni mao gyud ang makagagahom gyud no nga maoy cause and effect sa tanan maoy hinugdan no cause and effects nature sa kinaiyahan sa universe sa uban o sa tanang butang nga wa pa ginato masayri hindi siya lagi nasayo na atang wa magitang niya babagi nga mutoki ano samtang kita dinhi atang yugto sa kalibutan ilang kutog kay nagpaabot nagpadayon tas pagtuon
Nga di gid nato ikalimo nga kita nag-agad lagi ta sa tuyo kaning planeta ha. Kaya nagtuyo man itong planeta gid tinuod. Lumaw lagi samtang gitagaan taw kagawasan. Kung asa kutob ang atong kahibalo labi na sa misteryoso aning mong planeta nga dugay-dugay gid ning gikagubdan sad sa mga sa kini mga professor ya sa siyensya nga diin may gikagubdan gini. So sa gihapon samtang padayon taning padayon taning gihisgutan hangtod aning mga taknaa wap agin mahuman hangtod karon. Ano? So kung doon diha sa mga pundok sa relihiyon, no, sekta sa relihiyon nga hangtod kani iyud karon no nga sa akong giingon lagi bisan sa modern na technologies atong panahon karon nakita gina nato diha sa Facebook. Sige nagyapo na sila ga debate diha. Mausad sa kuan kining sa siyensya sa pagtuki sa mga misteryoso gyud nga kuan misteryoso nga mga object labi na di gawas atong kuan sa gawas atong kalibutan ug dili mismo sa sulod sa atong kalibutan ilawom sa kadagatan dunay mga napalgan diha sa mga misteryoso kayo no hangtod karon wa pa gini nga nasulbad ni nya kining mga pyramid sad no nga labaw pa sad ni daghan pa sad ginang naglibog yung tao ni. So kini mga bay sa akong gikaingon bisan gani kang kuha no bisan gani ang kining Biblia daghan gani ang di ba daghan ang glalis no kining mga ultimo guning mga ginadili nga pagkaon yung gilalisan ba gini so, hindi naman sa kita mahibong kaysa ako laging gituki sunahan nga kanilaging pag kopya-kopya sa mga sugilanon sa mga kakaraan ng kapanahinan ang mga sugilanon nga kining mga mitolohiya gipang-imbento sa mga karaan nga katiguangan gikopya gipang-ilisan unya gikopya sa mga gipang-ilisan mo nga di ito nga nung irti yun pagkadaghan na lagi yung mga relihiyon no pundok sa relihiyon ang kagawa di kahumanan na maong debate o di makita na naman sa Facebook kung bang galing yun o mag-resinal lang ang galing ng uban so pananglitan lang o kining kuan kining sampo lang gid kining ato lang ning hisgutan og gamay kini bitaw bisag adlong ibabahulay akong paningkamutan ha sakyan sa way pag-uyon kung bersikulohay naman lang gid gani ang atong sawan no ingnon dalang sa Kristohanon nga pakigbinaylo ay aning mga bersikulo mahimong atong kuanan ni no atong sawan ni no kung magisgot hanggang itong kapitulohay o bersikulohay sampu lang gina kana lang yung adlaw ipapahulay ko pusla na malagani kung ako lang istriktuhon na gina nato ba tanawa ra gud dako kay nilang lantugi mga bay no diha sa ilang secret box dugay na kini nilang kaguliyang sa mga dagkong sekta sa mga relihiyon kung hain jud ang tinuod nga adlaw nga
kini niya ang igpapahulay kini lang gingon nga Sabbath day, no, Biyernes ba na, Domingo or Sabado ba na, apan naabiyagin na sa kuhaan yun, no, sa bersikulo ba, no, kung islitohon lang ginasiya unta gina sa Marcos kuhaan kapitulo 2 bersikulo 27 hangtod 28 na matud pa diha si Kristo mao'y magbuot kung unsay iyang buhaton sa adlaw ang ipapahulay kay siya mao'y tag-iya ani. So klaro kaya ng bersikulo ha sa Marcos 2:27 at 2:28 nga siya mo'y tag-iya ani. So siya mo'y magbuot sa adlaw ipapahulay kay kanang adlaw ipapahulay siya lagi tag-iya na. Matod pa ni Kristo nga wala ko moanhi aron sa pagsalikway sa maong kasuguan kundi aron sa paghatag og hustong kahulugan. Matod pa sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 17. So ato pa unsa gid ning adlaw ipapahulay na dinhi si kahulugan. No, kaya nga niingon man siya sa Mateo 5:17 nga wa ko moanhi aron sa pagsalikway sa maong kasuguan kundi aron sa paghatag o gustong kahulugan. Muli hinungdan na nabulabog ning adlong ipapahulay kay ang kahulugan o kapahulayan mauman ni si Kristo suma sa Mateo 11 bersikulo 28. So ang pagkabungkag diay sa adlong ipapahulay sa Oseas kapitulo 2 bersikulo 11 ug sa kuan sa kini pagpangutan kapitulo 2 bersikulo 6 gitiwas din ni Kristo pinagi siya pag kuan kining pagsupak-supak kay gilapas man ni Kristo. Suma sa Juan kapitulo 5 bersikulo 18 sa kuan kining Juan 5:9 gani wam gani siya kuan wam gani siya pakasad-a sa kuan sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 22 ngantos 23 nga unta ang tanang paglapas sala man, diba? Suma sa unang Juan kapitulo 3 bersikulo 4 pangutana na nganong wa man sa makasala kaysa ako na laging gikutlo diha na inyong Biblia diha sa Marcos 2:27 at 2:28 siya mo'y tag-iya na sa adlong ipapahulay kay siya mo'y tag-iya siya mo'y magbuot, no? Para baylaing bersikulo ana no gawasan ng Marcos 2:27-28 kanang usa nasa Mateo 12 bersikulo 8 yung usa pagidana mahimong inyo sa nang basahon nasa sa Lucas kapitulo 6 bersikulo 5 so tulo na no tulo ka mga bersikulo ang nag-ingon yung anong gasige pag nagyaglali siya na nga adlaw Sabado nga adlaw Domingo na by Biyernes Huwebes unsa ba na nga ang adlaw ipapahulay ang kapahulayan si Kristo man di ay diba siya manggikuan no siya may magbuot di kay ang adlaw ipapahulay no ang adlaw mo'y magbuot niya sampula tagaan na mo kuan gaan na mo analogy utang tano si Kristo doon na siya kuan doon na siya kanang kalubihan di ba unya iyaning koralon no nya ang kining kalubihan nga iyang gikoral iyang butangan o karatula na diin ang nakasuwat sa karatula dunay gibutang absolutely no trespassing di ato ning kuanon ato ning striktohon danig mayo bersikulo o bersikulo ay naman lang ganita
So kana no, analogy na siya ha. Ang maong karatula doon ay nakabutang absolutely no trespassing. Buot ba ipasabot nga si Kristo di makasulod sa iyang kalubihan? Kay iya namang gibutangan ang karatula og absolutely no trespassing. Kana ato nang kuha pinubrihay ni nga tuwa nga masabot yun nga yano na itong masabtan. So mao na siya ang pangutana no, kung ang iyang kalubihan butangag kural nya sa maong kural gibutangan og karatula nga absolutely no trespassing, ang pangutana si Kristo di ba siya makasulod siyang kalubihan kay iya man ang gibutangan og absolutely no trespassing. So dayag na lang nga ang tubag gid ani makagi siya kay siya may tag-iya no, di man ang karatula mao'y tag-iya niya. Karon inang pa nga paborito ra ba kaninyong John 3:16 no? Paborito kaninyong bersikulo ha? For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him should not perish but have everlasting life. So yan ang maong bersikulo sa inyong pagdawat anang Kristo nga inyong personal lagi nga manluluwas. So nahimo ka mong anak niya. So ang pangutana na karon ang mga anak sa mga Kristohanon nahimong anak ng Kristo makaagi basab. So bag makaagi kay tungod kay kamo isip mga anak sa Dios. Si Kristo maoy inyong paningnan, di ba? Og musunod sa iyang tunog suma sa Juan 13 versikulo 15 ug unang Pedro 2:21. Kay si Kristo maoy katapusan sa balaod aron ang tao himuong matarong himuong matarong sa Dios pinaagis pagtuo. Sumaan na inyong Biblia nabay mabasa na ay kana dayang Roma 10:4 o Roma 1 Kapitulo 3 versikulo 28. Di kay sa pagtuman sa balaod gani di kay itapos mga na ni Kristo dito sa cross o sa kuan suma sa Colosas Kapitulo 2 versikulo 14 ngadto 16 no, kay buot man gid siyang patyon gyud sa Juan Kapitulo 5 versikulo 16 ngadto 19. Pruiba gani niya na mao ang mga kuan kining mga apostolis gani mismo nagsupak-supak gani. Nabay mabasa na nasa kuan sa Mateo Kapitulo 12 versikulo 1 ngadto sa 5. Napagiusa kanang sa Lucas Kapitulo 6 versikulo 1 ngadto sa 5. Nga napagilain na mga apostolis nagsupak-supak sa Marcos sa Kapitulo 2 versikulo 23 ngadto sa 27 baka daghan na ng mga bersikulo at sige katong lali sana sa usa buhat 16 Kapitulo 13 nautda na ninyo basa na usasad kining sa buhat Kapitulo 18 sa bersikulo 4 daghang mga kuwanan na daghang mga teksto anang mo kabasa na niya buot gani una-unaon wa di mabasa das Biblia nga wa di kini ang mabasa diha sa Biblia mahuman sa pagkabanhaw ni Kristo no, ang mga apostoles nagbantay sa adlong ikapahulay. Naman ni usa sa problema wala ingon nga ni dawat wala yung Biblia pero kanin yung mga gipanglalisan diha subay biya sa ako biya nang gisubay diha gyud no kanang
puslan nga gibutang na mangina diha sa sugilan nga nabanhaw kuno na aun sa ni nabanhaw ni Kristo. Pero human sa pagkabanhaw ni Kristo maging mabasa din nga mga apostolos tamo na inyong adlaw ni pagtulay. No naman kay si Kristo mo may ilang ginang idol. No, pinaw kayo sa Kolosas kapitulo 2 versikulo 15 at 17 nga atong klaroho na Kolosas kapitulo 2 versikulo 15 at 17 nga adlaw ipapahulay usa lamang di ay kalandong, no? So mao na hinungdan na dunay punto inyo ng Biblia mo kasabot na dunay punto ang Mateo 5:17 ingon si Kristo wa ko mo anhi aron sa pagsalikway sa maong kasuguan kundi aron sa paghatag o gustong kahulugan, no? Kay ang gipasabot nga adlaw ipapahulay, no? Si Kristo man, no? Narawa na diya laro kayo na sa ug arin mo tan-awon sa Kolosas 2:15 tapos versikulo 17 mura magulo siya mura pag mathematics ba nasa gid ang kuan ba mura siya problem solving, no? Namato pa na diyang bersikulo ang adlong igpapahulay di ay usa lamang di ay kalandong pero ang lawas gyud ug ang katumanan ani mao si Kristo. Ang hayag-hayag na murag dunay solusyon gamay na kamong kadugay ng debate nang unya mato pa og ang kasuguan gihatag lang ni tanaw ninyo nas karang tugon, no? Kinsa may gisultihan ni ba si Moses, no? Kanilang ang banay dito sa Israel na may giingon sa kuan sa Juan kapitulo 1 versikulo 17 ug sa Malakias 4 versikulo 4 duha ni ka teksto nag-ingon ano na diin isip paghandom sa ilang kagawasan gikan sa Ehipto. Unya, usa kini ka trademark sa nila, no? Usa ni kailhanan nila. Ano nabasa na, no? Inyo ng Biblia na kung nabasa na. Kamu dia maglandi sana. Asam na mabasa nasa kuan. Nasa Deuteronomio kapitulo 5 versikulo 15 sa susihangan ni Mayo naasad sa Exodus, no? Kapitulo 31 versikulo 12 ngadto 17 ang sa taas na basaha o sabtan ninyo na kaya napag-iusa Ezekiel 20 versikulo 20 ug wa gay bisag usa mga bay way bisag usa ka bersikulo diha sa Buhat kapitulo 15 versikulo 1 ngadto 29 bisag doon pa ninyo basa na ang mga Kristohanon kamo mismo gihatagan og adlaw igpapahulay nga bantayan ug balaanon sa ato wa di ay nilabot, di ba? Ana siya kapang kung mutuman ng gyud ka bisag mutuman ka man jud bisag wa ka diha tagai sa mong kasuguan kay sila ray gitagaan day ana sila si Moses uslan man hala sige ato ni atong ubanan, no? Atong ubanan mo ni ang kuan ay mo ni ang rules, no? Dunay rules and regulation, no? Inyo ra sa gyapon ning Biblia. Simple lang ni kayo. Diba? Sayo naman ginisang sabton. Kung sayo na dyan ginisang sabton ay. Buot lang una-unaon. So, atong subayon ang kuan
kining rules and regulation ha. Pinsahon ta man nga naamang gikuan, naamang gyoy na may mabasa, naamang mabasa gyud. Oh, dili man sad ako iga kuana na, dili man ako iga ingon ha. So atong basahon kay naa magid rules gud, di ba? So karon atong basahon niyo kining Mateo 5 versikulo 18, di ba? Nag-ingon niya ay way sayluan bisag usa ka tulpok, ha? Way sayluan bisag usa ka tulpok o kudlit, ang tanang kinahanglan tumanon jud. Asa babasa naa sa Mateo kapitulo 5 bersikulo 18. No, ako ba'y nag-ingon dili? Tara. No, Mateo 5:18. Ang ingon niya, way sayluan bisag usa ka tulpok o kudlit, ang tanang kinahanglan tumanon jud. Sumo na siyang rules. Ang giingon diha unya sa unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 8 sa may giingon, kinahanglan subay sa rules and regulation, no? Kinahanglan subay sa balaod. Suma sa unang Timoteo kapitulo 1 bersikulo 8. Unya sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 10 unsa may giingon diha, nato pa, bisag kinsa ang nagbantay sa tibuok nga kasuguan ug makalapas sa usahan niini, malinapason sa tanan. Sa tig-ingon ang atong baliko na, bisag kinsa ang nagbantay sa tibuok nga kasuguan ug makalapas sa usahan niini, unsa giingon, malinapason sa tanan. Asa na mabasa na sa Santiago kapitulo 2 bersikulo 10. Tawang pangutana ni mga bay, no? Human na to nabasa ang kinini ang mga rules and regulation sa Mateo 5:18, sa unang Timoteo 1:8, Santiago 2 bersikulo 10. Pangutana, kung makalapas unsa may silot, ha? Ang silot naharagya po na sa inyong Biblia, ha? Kaya maumagay na, ha? Naasa kuan Exodus kapitulo 35 bersikulo 2, matod pa, kinahanglan patyon. Oh, biha ng balao. Balao na, mo'y nagingo na, kanailang kuan. Patyon, suma sa Exodus 35 bersikulo 2. No, pinaagi sa duha nga to sa tulo ka mga witness. No? Duha o tulo ka mga saksi, patyon sa way ko kaluoy. No? Sao man nila pagpatay, pinagis pagbato. Suma sa kuan sa kanini ang Hebreo kapitulo 10 bersikulo 28. Laliman lang gana, bisan gani ang tao nga namunit lang gani kahoy sa kuan, namunit lang gani siya kahoy sa Numeros kapitulo 15 bersikulo 32 ngadto 36, gipatay man gani. Ha? Ang yang sa namunit lagi siya kahoy nga naman. Kaya ang pagpamunit niya kahoy, giatol man sa kinini ang adlaw ng igbabahulay. Ha? Moro ni sa niya. So ako ba'y ganyan, di, itong Biblia rin yapon, so mo na ang silot. No?
no, suma sa akong gipangkutlo anan yung mga bersikulo. Nakaron ang pangutana ni unsaon man ni pagtuman ang kani ilang gingon nga sugo ang adlaw ipapahulay. No, matod pa na way magtrabaho anang adlaw kay bisan ang bisag ang inyong mga anak, inyong mga maid, inyong mga boy, kinsa pa inyong mga ulipon, apil man gani mga kahayupan. Hasta ni mga kuan kini mga turista, mga langyaw sa lungsod, dili pa trabahoon. Asa mabasa na sa Exodus Kapitulo 20 versikulo 10, so sa panahon pa di ay kaniadto, no, ang naman tayo ikuan dili, no, sa tuwa dili doon na tayo hantod karon na pamangyapon ng parada, no, ang tutsiro nga nagbuyo na nakabayo, ila dito kuan man ni yung mga kabilyo, so dili na patrabahoon. Wam say nagdaro dito, no, kung naam ganin nagtamuro ka lang sa pamulay yun awas ay magdaro yan mo, may trabaho ng kabaw daro, so papawayon sa ng kabaw kung na inana nya nasa ikingon di ka pahalingon og kayo nasa Exodus Kapitulo 35 versikulo 3, so kung mo ni kalakihan di ka kuan ni, di kang kaluto ani, so paagi ani electric stove siguro unsa ka nya dili sad ka pagawson sa inyong balay, no, naalang gyapon sa kuan sa Exodus gyapon Kapitulo 16 versikulo 29, sumura lagi kuan parihan ni karon wala isikyo enhanced community quarantine, murag lockdown. Ya matod pa sa kuan kining usaw kining Jeremias Kapitulo 17 versikulo 20 ngadto 24, di ka magdala og bisag unsa nga butang. So naapil ning kuan, apil ning kining Bible, kining sungbok ning kwarta, mga cellphone unsa man basta bisag unsa mga butang di ka padadon. Unya atod pa sa Nehemias Kapitulo 13 versikulo 19, kinahanglan nga takpan ang portahan sa syudad aron way makasud ug makagawas sa sulod sa adlaw ipapahulay ug wa padyoy mamali kay kini usa ka pagpasipala sa adlaw ipapahulay. Unsa man nila pag kuano sa terms and definition na ilang rest day, kani ding giingon nila nga kinahanglan takpan ang portahan sa ato pa masabot gid mo nung ang ilang mga lungsod sa una duna day mura day nigi paril kani kural ba kani nya dunay pultahan kay pasirhan man nya makalapas kani sa bisag asa niya kung ginganlan isipon gini nila nga usa ka blasphemy din usa ka pagpasipala sa adlaw ipapahulay mo na karon gumikan sa kalisdan sa maong balaod ni anang ilang adlaw ipapahulay kung tinuod nga mauna, pero maunay mga bersikulo nga atong nakutlo anang inyong balaan kunuhay kasulatan. Nauna kong pangutana na mga bay, nakatuman gaha ang mga sabadistang Kristohanon sa atong henerasyon karon? Nakatuman ka yun nabisan gani ang mga inyong kining katiguangan ninyo mga apostoles mismo sa Buhat Kapitulo 15 versikulo 10 o ila sa mismong katiguangan wa gani makahimo anak wa gani sila maka kuwan kasaga wa makatuman kay mismo mauday ni ang ikasuko na hinuon sa Ginoo, no? Nasuko na hinuon ng Ginoo. Napay mabasa na nasa Roma Kapitulo 4 versikulo 15. Ug gani matod pa nakawang lang ang dugo kuno, no? Nakawang lang ang dugo ni Kristo nga iyang
ula dito sa cross suma sa Hebreo kapitulo 10 versikulo 29 kay matod pa sa Galacia kapitulo 5 versikulo 4 matod pa dihay kamo nga naningkamot nga isipon sa Dios nga matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod na himuwag na hinuon diha kang Kristo o kini sa grasyas Ginoo. Unya ang kamatayon sa ni Kristo nahugugway bili nakawang ng sab matud pa na inyong Biblia sa Galacia 2 kapitulo versikulo 21. So nakawang lang sabi ang kahago ni Apostol Pablo no so diha sa taga Galacia kay namalik man sa pagbantay ng kuan kining adlaw ipapahulay matud pa sa Galacia kapitulo 4 versikulo 8 hanggang 11 mo na nay ano mo idanga na ng lalakiha. So puslan nga kuan ibutang dalano nga ato naman ang naisgutan sa unahan no atong gitagi-tagi gino atong gibuak-buak yun so nga wala tay bias no kung akong saumon lang gyud ang inyong kuan inyong ang gilalisan bahin na ng rest day or kaning Sabbath day adlaw ipapahulay para lang ginako mga bay no isip kuan ba kini sa akong giingon lagi mga akong sakyan lang buot hunaw naon walay sikta sa relihiyon nga makasupak ug makabuot no way pundok sa relihiyon nga makasupak ug makabuot nimo kung unsa kang adlaw nga mag-alagad sa imong Ginoo kay ang adlaw dili na may muluwas di man ang adlaw may muluwas kay si Kristo nag-ingon gani nga si Kristo maoy kapahulayan dili ang adlaw no sumaw na nga walay kuan no walay adlaw dili ang adlaw may muluwas no? Kung mag-alagad seryoso kang mag-alagad sa Ginoo mahimo basta di lang gid ka busy no pwede magani kada adlaw kang mag-alagad niya kay libre man kas pagpili kung unsang adlaw ka nga mo kuan mo alagad sa Ginoo nabay mabasa ano no nasa Roma kapitulo 14 versikulo 5 naman yung mabasa mo sa umay nabi o wa sab kay mabasa sa Biblia na wa gyud mabasa na kanay klaro man kayo na ang di mag-alagad sa Ginoo sa adlaw nga Biyernes Huwebes ba na Domingo, Lunes o Sabado ba ka ha kung bisag asa ng adlaw di ka mag-alagad anang adlaw maka maka-impierno sa imong kalag ug naam ganing impierno kaysa akong ingon dili lagi ang adlaw no ang gipahimugatan diha ang Ginoo nga nagbakig sa mga adlaw mao na nga buot Ginoo naon dili kargo di konsensya ba no dili ka guilty kung subakon ani mong adlaw ipapahulay kung nakatugkad ka na kay mismo si Kristo akong sa gining idol mga bay idol ni nato daghan man ni siya mga panultikon din na pagkakuan di ba nga mismo kana inyong Kristo no nga nagpalansang maogi unang mialsa no unang ni rebelde unang ni sukat no wa man siya manudloan na nga ang adlaw ipapahulay maoy makaluwas ninyo kung dili ang kinasing-kasing nga pag-alagad ug pagtuo no inubanan sa mga karo nga binuhatan kana inuin at wala naam sa gitunoon nasa Santiago kapitulo 2 versikulo 14 no pagtuo nga ubanan ug may hibat hindi kay pagtuo sa adlaw wag tang noon ang inyong Kristo ana so kining kuan nga bay kining na may ubang mga
mga sabadista no kanang teksto nga Lucas kapitulo 4 bersikulo 16 nga matud pa nga nabatasan ni Kristo ang pagsulod sa templo sa panahon sa adlaw ipapahulay. Mabasa gid no atol gid sa adlaw ipapahulay. Pero kining tekstuha mga bay, di ni mulaban ninyo kay ug imo ning ilahos ngadto sa bersikulo 28. Ang mga tao dito nangasuko mo may Kristo. No? Nya mao man gani ang nakaingon sa iyang kuan sa iyang kamatayon. So kung atong subayon no sa Lucas 4:16 nga matud ba timan iha ang giingon nabatasan, so wa siya moadto dito aron sundon siya kundi nabatasan lang. So unsa man hitabuha din ngayang nabatasan, so iyang nabatasan nga magsupak-supak sa dito. Kay wa pa siya musupak, di mo makaingon nga yun siya nga kay naaman din kung ilang ho sa bersikulo 28 no? Kay lagi gituhuan nila nga para nila may blasphemy, mao na hinuli nakaingon sa iyang brutal ang makauuwaw nga kapantayon. Ang pagsulod ni Kristo mga bahay sa sinagoga, doon na ni siya kuhan, no? Doon ay duha ka tumong lain ng gidaga ng interpretasyon, no? Una, wala siya musulod aron sa pagpahulay kundili sa pagbasa o pagbalik. So nasupak na hinoon, di ba? No. Nagbasa o nagwali sa pulong kay kung may pahulay pa siya, subay unta sa lagda sa akong gihisgutan ganiha katong Exodus kapitulo 20 bersikulo 10 o Jeremias kapitulo 17 bersikulo 21 ngadto 22. Subay gid unta na. Ikaduhasad kanang kuhan na sa Galacia kapitulo 4 no bersikulo 4 ngadto sa 6 na si Kristo nagtaw ilaw sa kasuguan aron pagtubos kaninyo unya gikan sa kasuguan kung pagtubos man jay gani ang isgutan kinahanglan na siya magpasakop suma sa kasuguan, diba? So unsa may ipasabot nga magkuan sa ato sa kuan kini by law of nature, no, pag-exist sa tao. Daw ng istorya lagi nga nagpakatao si Kristo lagi. Mao lagi kus na nabli lagi kay wa mo agi intersexual course. Mao na bay nga nagpakatao o midwell siya ba uban sa mga tao. So sama ra na kung ikaw nagsag-ob kag tubig, no, kita kani lain nga kuan analogy na to, no, sama ra kung ikaw doon na kay gisag-ob nga tubig unya ako mao alsa sa imong gisag-ob, so entonces wala na kay gidala, di ba? No, ako na ang nabugatan sa imong gisag-ob. Apan kung gisag wala na kay gisag-ob unya gaki ang lang gihapon kang naglakaw, mapagbantay mga bay kay basig doon na hinoy diferensya ang imong panglawas. Sa may akong punto nga akong pasabutan na. Ang buti pasabot na ko kung nagbanday ka ng inyong kuan, nagbaton gihapon ka ng inyong adlaw kining adlaw igpapahulay kanang kasuguan na, no, kung nagtamod gihapon ka bisag itubos na ka na inyong Kristo, pagbantay kay basig dunay depekto na imong bagtoo. Singunan na siya nga bay. Opo, una nga nahitabo na mga dagko kay mga lalus-lalusan nga kay wala jud kayo ba wala kayo ingon nga natugkad, no, wala kayo na tugkad gid nga kahulugan na giliteral ba, no, giliteral mura na hinuon ang adlaw nga
Sabado o Domingo ba kag Biyernes na maunahin o gipahimugatan unya na wag tang spacing ang kanahinong ilang Ginoo ang Kristo nga mao'y nagpakamatay para nila mo ingon na ba. Kung ako mag-ingon nga tinuod na lang akong alam na usla naman lang. Pero lahi gid mga bayno kung magawas gid ka sa kuan, magawas ka sa mga sikta sa mga relihiyon nya tugkaron dinhi mo ang pinaka bugat no kanang ugdang gid nga kahulugan ba unsa gid ay ang kuan, unsa gid ay ning kining infinite jud nga supreme being. Kay mura sa labaniga nalawgaw sa labapod kay pareha ning issue ron sa death penalty nga bida kutlo ning mga bersikulo nga pwedeng tapahaw gid ba resulta lagi ning kuan. So ato ning kuan ay ato ning suwayan pag tukion tani kay lagi nalagi balaod nun sa anti-terrorism bill kining kuan death penalty nga supak ang kuan ani ipipilang misupak sumuna kining gamiton ang mga bersikulo nga sayop ng daan unya mamahayag og laing mga kuan kining sayop na sad nga kuan kining sayop nga pagpadayag no kay kini balaod man sa kuan no? Balaod sa gobyerno panday lagi og maong balaod no kining death penalty sa ko kay bawo no agi banig plebisito no uyunan ba ni sa kinabag-an pero para nako uyon gigay ko ani nga bay pero nalagi si misupak sa dami na sa ako ra baging tan-aw mura ba kana bitaw wala magsukad sa kana bang imo ging prinsipyo para nga naa jud kay imong katalungan kung nganong musupak ka na nganong dili ka uyunan na ang kasagaran sa mga nabatian ako kay ang ilang gibasihan mao ang kuan kining ang Biblia nga ibaw na biya kita nga pagka pila na kakatuigan pagkadaghang na nausap-usap ba na kang mga surambaw nagapaiwa sa mga bersikulo daghan baging mabasa din ang mga kuan kining mga moral di usapan ng mga anomalya yung mga binastos yung mga sinalbahis niya mo'y kuaan o kuan pasihan ano nga nung supak sila din so ato ning suwayan tani pagkuan no kini magtuki kining ang kuan di lang tani nganlan tingali nato bay no so ato lang ning basahon no kining ilang katarungan ining ilang pagsupak sa death penalty no ato tukion na to maayo kung makiangayon ba ni ang ilang pangatarungan sa atong basahon ni bay no matud pa dili sa iyang post. Let us resume our Yahweh sa pagsusi online Bible study for Catholics Day 13. Ang topic, death penalty. Matupadalay pagsusi. Nganong ang simbahang Katoliko nagdumili man sa death penalty nga ang bala ang kasulatan nagtugot man niini doon na siya gikot no sila rin nagkot aning bersikulo ha kining Exodus kapitulo 32 bersikulo 27 ngatos 29 yang usa kining Leviticus kapitulo 20 bersikulo 10
Unya Deuteronomio kapitulo 22 bersikulo 21 ngadto 24. Unya Ezekiel kapitulo 16 bersikulo 38 ug Mateo kapitulo 18 bersikulo 6. Sa una palang bahayag lang daa, no? Makita gini mo nga murag na murag na dagma na siya aning iyang pamahayag, no? Nganong ang simbahang Katoliko nagdumili man sa death penalty nga ang balaang kasulatan nagtugot man niini. Intro ni ang gigamit gud mismo ang balaang kasulatan nagtugot man niini. Ara man din na bay no. Sa atong basahon ni Yahweh, kung atong basahon ang balaang kasulatan, ang Diyos nagtugot sa pagpatay sa mga makasasala ug sa laing bahin wala usab nagtugot niini. Diyan ay deklaro ka nito. Kung atong basahon ang balaang kasulatan, ang Diyos nagtugot sa pagpatay. Ihara ka nila nga siya may hindi no? Unya nagtugot sa pagpatay sa mga makasasala ug sa laing bahin wala usab nagtugot niini. Mura naman hinuon ning inyong gikomersyal nga ang Biblia nagkasumpaki ay din. Ang ikalimang sugo sa Diyos nagkanyon, ayaw kamo pagpatay. No, suma sa kinini ang 10 commandments of God, no, naa sa Exodus kapitulo 20 bersikulo 13. Si Kristo sa bagong tugon, iyang gisugo ang tao, ayaw pagpatay. Sugo Mateo 19 bersikulo 18. Sumaon sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 13 ngay mong gikutlo og sa Mateo kapitulo 19 bersikulo 18 sumurag paralel, no, na paralel ang mga teksto na sa karaang tugon ug bagong tugon nga nagdili sa pagpatay niya. Ikaw raman say nagkutlo ani teksto nimo sa pilmero. No, bilang ni ka bersikulo gitok ni kuano Exodus, Leviticus, Deuteronomio, Ezekiel, kining Mateo 18:6. Lima ka kuan mura ni nung dag ay mo resulta lagi ginibay na kani di ka mura kag originality wala ka dungog taong kuan kining pinasok style ba nagganyo nakasunod aning kuan Socrates Columbus na bang style bitan ni so nga pangutana bla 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 bago tubag sa dayon kaniyang mga membro maupig sunod ani ay Ginoo atong tiwason ni daw makalibog ang pamahayag sa balaang kasulatan. May ganibaw kay tataw na dunay daw nagkasumpaki sa pamahayag nga mao ang pagtugot sa death penalty ug ang dili pagtugot sa pagpatay sa tao. Asa bagit kita mo tuunin ni naaro na nimo atong tiwason ato kanang timan-an ang atong Ginoong Hesukristo nagtukod og usa ka iglesia kun simbahan ining Mateo kapitulo 16 bersikulo 18 na mao ang iyang lawas og siya mao ang ulo. No, matod pa siyang gikutlo nga bersikulo nga Kolosas 1 bersikulo 18. Diin siya mao ang manluluwas niini. No, matod pa sa bersikulo nga iyasang gikutlo nga Efeso kapitulo 5 bersikulo 23. Gibuot sa Ginoo kuno nga siya magtukod ini maong simbahan aron pinaagi kaniya ang kahayag mahidangat ngadto sa mga dili Hudiyo. Sama ka na to. Dili palang daan ba yun? Kuwang ginisig kuwan sa history. Kung unsa di kagikan na ning mga maharlikans nga dunay kadugtungan dito sa mga Hudiyo. Sige lato na isgutan sa lain ng mga
lisod niya nato. Ato sa ning wasong niyang duan. Yung post. Mato padali. Buhat Kapitulo 13 versikulo 47. O kining maong simbahan mao ang depositoryo sa kamatuoran. Ang haligi o patukuranan sa kamatuoran. Socrates Fernandez gid lagi. Unang Timoteo Kapitulo 3 versikulo 15. Ang matuod nga simbahan kung iglesia mao ang gihatagan og katungod sa Dios. Namusangyaw sa kamatuoran ug nga kinahanglan adto kita mamati niini kay ang dili mamati sa simbahan wala usab mamati ni Kristo. Lucas Kapitulo 10 versikulo 16. Di marba ni pagkadaghan nga bang tas reliyon ang nangangko na ni ug unsa man simbahan. Tiwason kitang tanan makabasa sa balaang kasulatan kung Biblia apan lahi-lahi ang atong mga interpretasyon sa pag-usapan nato. May kaibaw ka na. Uyon kita sa death penalty ato kung kuy-kuyon ang bersikulo kung asa katong dapig sa atong gibarugan. Maori ay maura din pagka-istorya ha. So dito nga di kanidapig sa mga bersikulo nga imong gidapigan. Nasasgutan niya sa unahan nga mo daw murag nagkasumpaki ni. Sa duha ka pa nagsumpaki, wala siya muuyon yadto mga bersikulo nga yang gisitar nga nag-uyon sa dipinirite. Diri siya nagpahiuyon sa mga bersikulo nga supak sa dipinalti. Apan ang highlights ginani iyang murag iyang gikomersyal nga ang mga bersikulo lagi nagkasumpaki. Doon may mga bersikulo nga uyon sa death penalty, doon na say supak sa death penalty. Sa ato pa diri siya sa habi sa supak, no? Mga bersikulo nga supak sa death penalty, wala siya sa uyon. Maura din pag-istorya habay. Sa ato pa gidugot gidiay ning death penalty dias balang kasulatan. So sa bersikulo nga imong gikuy-kuy ug mao ning gisubay. Noon, ang gobyerno wala na magsikta ng mga bersikulo no kay ang gisikta din nato ni ang kuanan kanang mga panghitabo. Kaya atong kanan atong sugdahi atong diwason nga mga sayop nga kasalimuan ng mga panghayan. Sumao ba ka na ang tinguha o kabubuton sa Diyos? Siya sa intubang dili. Tungod kay aduna lamay usa ka haligi o patukuranan sa kamatuoran nga mao ang iglesia kontoril adto maminaw ang panon sa tingog sa magbalantayawan natin diwa. Kuani ka na sa ni out of topic naman iyang gisgutan gisgot naman ni kuan sa ni ginin tukod nga simbahan diining gipadangat kuno sa pangadamhanan karon na ibalik ang death penalty. Diin ang simbahan libarog sa dili pag-uyo niini ang pangana kinsa may atong tuuhan tumano paminaw nga tingog mao kini ang hagit kanato karong panahon na mo na bitaw nang gitubag ilo nga dili ka ni uyon sa mga bersikulo sa habig sa ni uyon sa death penalty dili sa nani subay sa mga bersikulo na uyon sa death penalty pagkasayon sabto na na mao lagi ni resulta mga bersikulo kini bitaw walay kaugalingon nga paminsar bitaw walay kaugalingon kalkulo ba kini bitaw sumusunod linya man guni ni kuan ba ang Socrates Fernandez man gi original wala gini sila original no sunod lang gini og dibatihon gini sa personal murag kaya mo ka gini ako ang gini kalugana na niya di maniya kaugalingon no sunod ba lang pinasok ba wasun. Si San Pedro ang unang Santo Papa sa iglesia, mitubag ni ini. Sure ka nga si San Pedro yun. Kaya tigasan mo, kinahanglan sundo na mo ang Diyos o dili ang mga tao. Mao lagi na dayon, no? Kanibit ang gamit nga bersikulo sa
buhat kapitulo 5 bersikulo 29 ba, no? Kung magtatad ko nun mga kuan kining pulong sa Diyos, pulong sa tao, ay palabigin ko na ng pulong sa Diyos. Muna na buhat kapitulo 5 bersikulo 29, isang sigahimo na bersikulo kamura man po. Awan niya si Kristo na mulong nga naminaw kaninyo, naminaw usab kanako. Lucas kapitulo 10 bersikulo 16. Ni kalakiha ron ni si Kristo namong gunong ang naminaw kaninyo, naminaw usab kanako. Mao ba? Sao man na ninyo inyong konsilyo? No, pati yung konsilyo sa Vaticano II, so konsilyo Tridento nga. Kasi pati-ay nga ninyo konsilyo ang paminaw na inyo pagkasumpati-ay. Diba? Matutad rin, no? Si Kristo wala yun magtugot nga mapatay ang tao sa usa ka makasasala kung nakahimo o kuan kining heinous crime, no? Sigurado ka kawag yun, ha? Sigurado ka kawag yun. Unya usa ka babae nga nasakpan nga nanapaw, di ang silot mauang kamatayon, gipaatubang ni Jesus aron hukman sa kamatayon apan wala siya musilo ngayon pagkalayo istorya tao ni. No, hukman ko nung anong ni Jesus iya di birador ato. Kasi man ni mong pumahayag nga bay. Nganong ang katawhan karon daw uhaw man sa dugo sa usa ka makasasala. Sa dihan na mahayag ko ng atong Ginoong Hesukristo sa usa ka sambingay, diin gusto sa mga katawhan nga idton, no? Oohon pation ang mga sagbot, no? Si Jesus miingon ayaw kay mahiapil ang mga trigo, no? Pasagdin ninyo nga ang trigo ug ang sagbot magtungan og tubo hangtod sa ting-ani. Anhara sa katapusan ang sagbot bukuson og ilabay ngadto sa kalayo apan ang trigo tigumon og hipuson sa kamalig. Yes, karaan to gun man lang gito'y kwinta. No, katang lonok nagyaros ka na. Ay, Ginoo ko kining hayagan. Karon ato nang naklaro, usay naklaro magani ka. Nagkapaiwag gani. Wap agni siya iyahan ko anday ba kanang wala pa ni siya iyaha bitang konklusyon kung unsa gini niya pagsabot. No, so mailan gini mo kinupya lang gini. Pero ato nang naklaro nganong ang simbahang Katoliko maisugon nga mobarog sa pagtutol sa death penalty kana tumikan kay dili kabubuton sa Dios. Ang pagkutlo sa kinabuhi sa tao kay ang Dios mao ang naghatag kaniya sa kinabuhi. Suma ko no sa Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 39 ug siya lamang ang magbuot nini dili ang tao. Ay, yun sama nimo paghibong kung ang Diyos mo inagtugot pinagi sa tao. Hindi naman na sa bersikulo nga imong gipangkutlo sa na pila ni ka bersikulo 5 gini ka buok mo hindi naguba nimo. No, sige tugot ang death penalty lagi sa tao na tuling katapusan at ang tuwason na yung hinapos. Hinaot mga igsuon nga makahatag kini kanato og pagtulunan kung asa kitabudapig na itungod sa death penalty. Dagang salamat and God bless us all. Pro Deo et Ecclesia. Wala ito dibasa ko kini mga bayno ato nga tubagon. Gawas lang din amin kay kanudod. Laro magiging kadaghan ko kadungog ani sa mga pamahayag ni Socrates Fernandez. Pero mas maya magito si Socrates Fernandez nga may mamahayag kay mas makuan pa nimo. Although pwede nimo siyang madebate pero alang-alang na lang ba kaysa kani bitang ingon ani lang nga mura pagputol-putol nga wa gi klaro. No, midritso lang gani siya ingon dere nga kuan nga kining karon ko no ato nang naklaro nganong ang simbahang Katoliko layo ras tinuon naggipasiunhan ba gini nimo ano kining Elmiro palang daa no
nganong ang simbahang Katoliko nagdili sa death penalty nga ang balaang kasulatan nagtugot man niini. Tanawa ra gud ni pagka kuan na ni. Kung atong basahon ang balaang kasulatan doon na kami nagdili sa death penalty, pero dili sa unahan pila ka kani napagani kay daghang bersikulo pangipunoan pero kani mo igo na ni, no, igo na ni nga makapaila nimo nga magpaila lang jud nga kuwang gastoon o dili ka open minded ba. Kung basihan na to bay, no, nga puros lang kinini ang Biblia, di na lang nato iapil ni mga teksto nga imong gipangkutlo nga uy naaday uyon sa death penalty. Ari lang ta sa kuan kaning dili uyon. Kung mao ni basihan mga bay, no, ang resulta ani, no, usa nis makapa-arugante sa usa ka believers. Kaya ako nasiguro sa ginako nga daghan sa mga believers karon, porya lang no sa mga believers nga mga ligdong sa mga tarong niya open minded kay ba kani uyon gid ani. Ang punto gid ani, ang usa ka balaod mo nga death penalty makiangayon ba, no, nga itugot kini sa balaod panalita ha. Nakoy usa ka senaryo, no, akong ipangutana kay kini balaod man nga kalibutan, di ba? Dili ni spiritual judgment according to the Bible, no, according to the scriptures, no. This is the law of the land, no. Balaod nga kalibutanon. Maubitaw itong iingon si Kristo nga ihatag ni Cesar ang iya ni Cesar o ihatag sa Diyos ang iya sa Diyos. Katong ipakitaan ba sa Diyos ka sinsiyo. So mismo si Kristo gani ni inipadayag og pagkahod sa balaod sibil. So diha palangga ang nagsugod ang separation of powers between church and state, diba? Karon panalit ang usa ka senaryo, diba? Daghan na bang nahitabo ani nga senaryo kung panalitan ikaw usa ka kabana, no, dihay misaka sa inyong balay nanulis. Pag humagpanulis ikaw gigaid ka o sa dihang gigaid ka sa imong atubangan, dun na kay anak babae imong asawa gi-rape sa imong atubangan, pagkahuman gipatay. Kanawa na ninyo matanaw na nga sitwasyon. Daghan na bang nahitabo nga ingon anak gyud, ha? Kung ang usa ka bana, no, kanipait nga mga sitwasyon ni daghang nahitabo sa unang panahon nga mga brutal kayo, ha? Sa mga nangaging mga administrasyon, pinadili sa mga kabukiran nga mga busado gigay itong mga kuan sa una, musud lag kabalayan, daghang mga bana, no, nga nag-antos gipanggaid unya sa ilang atubangan, nanulis pa ang kining mga dautan ba nga mga elemento. Kadaghaning nahitabo, ha? Kadaghaning nahitabo na naay mga bana gigaid sa ilang atubangan, gipang tulis pa sila. Pag humagtulis ang ilang mga asawa, ilang mga anak nga daga, gipang lugos. Pag humaglugos gipatay pa sa ilang atubangan. Sa imo kang tan-aw bay, ikaw nga nagpuhos na unsa may imong tan-awan na may ka na siyang ang silot na life kuan lang, life sentence lang, ha? Gikwaan kagabtangan sa imong atubangan, gigaid pa ka unya, gilugos ang imong asawa, gilugos ang imong anak babae. Pag humaglugos gipatay ba diha sa imong atubangan, unsa may imong tan-aw na? Ug buot bang gani una-unaon ang death penalty, kuwang ba man gani nga isilot anang mga tawhana? Oh, katong nahitabo sa mga chong sisters, oh, ha? Ikaw sa imong dapit, mga anak nimong mga babae kidnapon,
Nya paghuman pamati yun. Sa man giunsa man ani mo pagsintido daw. Ay. Ha? Nya basta lang nga Biblia utlo lang ka bersikulo di kay na magtugot ang simbahan dili na mahimo ba yun? Burong ra kay na nga ko ano? Burong ra kay na imong pamahayag kada imong pagpost ana. Ngapi sa tanin nyo ba no? Sumauna ba nga ang uyon sa death penalty dili ni siya kuan ba dili ni siya nga kana bitong tinapaw-taphaw lang nga pag-analisa ra ni kung dili gipahimug-atan kini pag-ayo ug nganong kini gitugutan ni pila man karon ang mga kuan kining sa kadalanan ang naitabo no dunay mga gipangtulis paghuman gipangpatay katulang estudyante sa UCO ha graduating no usa ka estudyante unya gikawat ang cellphone paghuman gipatay ba so wa siguro siya kay baw ingon ani nga senaryo no mao na nga gumikan sa kadaghang krimen no linuog gigayo nga krimen giwagtang masani sa katong panahon ni kuan kay pro life lagi ko no ha pro life sure ka mo nga pro life unsa inyong gitan-aw ang kinabuhi sa usa ka kriminal sa usa ka konbiktado nga pila na gipatay ha kung dunay mga balita diha nga mga kriminal dunay gipatay gibalita sa news wa agni nay labot sa wa gibalita nangagi niya mga biktima mao na yung gitan-aw pro life how about sa mga nabiktima ana ha kung pro life sige sakyan na to pro life ang mga biktima intaw na nang ilang gipangbatay no gipanglugos gipangtulis gipangbatay ang ginikanan unsa man ingno na lang naghapon ato nga love your enemy unsa man ta kani manggong ingon ani bay dili sa niingon nga death penalty paturagas lang so opposite side ana kanang love your enemy dili sa naingon nga paturagas lang pod di ba ikaw kuno ha ikaw nagpost ka ani ako maning gibasa no wala tay bias no nga to agad pastada gyud no plastada sa tanang anggulos katarungan ikaw kuno bay kanang imong inahan na kay anak daga unya ang imong kuan ang imong asawa ha akong tulison patio na ko sa imong tubangan luguson ba nako unsa man kahimo ka nga imo kong higugmaon gyapon kay pro life ka at kay Ginoo ko ayaw bitong kinundo ano imong kalaki bay no kanang murag minani ba murag hilasan di ko maguna minani tao kung maingon ka love your enemy okay ra na siya kung kaatbang sa atong mga kuhan sa atong sekta sa reliyon panalitan ikaw Catholic faith defender ka nya imong kaatbang Iglesia ni Cristo o Sabadista o kana nagdebate mo diha kontra mos pagtuo kontra mos doktrina pero imo gyapon sang higugmaon sa inigsuon nga Kristohanon ingon ana hinaot pero when it comes to this kind of situation nga kuan kaning ingon ani nga klase sa kanang luogi kayo di na magsilbi ingon ana kay kan napay balaod di man sana mahimo pero dili mo na pwede ingon ana yung kutlo lang kajag bersikulo nga Diyos ko no kadili ang Diyos at the same time nagkutlo ka bersikulo nga pero tindaghan na kita hindi waka nilabot sa bersikulo nga akong isita gani nagdaghan akong bersikulo dali nga bida gusto ka tanawa niya ang kuan ang parto ka kita dito unsa ka yabag ng Diyos ano imong Biblia nang mabasa di ang Diyos maglusag tae ang naong nagpakaon og kuan kining pan sa bulag tae nagsugog pagpanulis pagpaglogos
Kamu naanad naman lang tingali mo kining arugante nga pangatarungan niya. Ingna lang gyapon na ninyo, okay ra man na kay Ginoo manggon. Okay ra, Ginoo ra nya maay ka na. Maay ka na siya nga panig-ingnan. So kani ba di gini siya magsilbi nga ingon ani ini. So por Diyos por santo mga bay. No, ako lang na siyang gitubag. Kaya ako dili kay kuti ako na nang sa Facebook na unsa na inyong mga gipang debatihan yang ako ang dugay nakita na si kadungog na nahuro naman na ng doktrina diha nga andiya sa plaza kaniadto pa dito buburadyo pa no yandong bata pagikay ko dito pa sa freedom pa nga to inisintip sa kita gunahuna pero interesado naman kita mga ingunan na bay huro na mga sa pamay bahin sa mga kaning isgutan to kaganina mga adlaw igpapahulay diling pagkaon bunyag sa bata kaning pagrosaryo mga purgatorio unsa pa man ini mga Santissima Trinidad nga ang Dios tuloy no tulo ang persona usa ka kinaiyahan dunay uban hasay duality nga duha ra Dios hasay uban usa ra gyud no dili nga pagkaon sa dugo-dugo kining pagtukod sa mga simbahan nga natuka na mao na pagkadaghan na bay gabalik-balik ng mga doktrinaha mga bay hantod karon di sa Facebook magbasa ako katawa na lagi ko magbasa ganian na kay pwede kay ko kay siguro na ko ba basa-basahon ni pero kani sa imong post lang gyud kay kuan naman guni siya gud kining di na to malikayan nga makapangin labot manggod ani kay ang gisgutan na to ni kuan naman gani sa dili ni siya kana bitaw sensitibo ni nga issue nung dili na ingon nga post lang kajag tapaw-tapaw lang diha nga no basta-basta lang kajag mo post jag no nga nung kuan nga nung dili ta yun ang death penalty kay mauni no nga ang sanay ang gisgutan rin nga kuan nga inyo kun inyong gisusi nga mao na ang bala kasulatan uyon niya sa pikas bahin ha say dili uyon nya ang si Kristo nagtukod og simbahan kinanglan adto ta mamino kadugay nga nabay lata na kinang issue nga nabay naban tuyok ba nga nya gitukod ang inyong simbahan butang da gid nawa, kasi gabok na ba gini? Ingon nga, si Kristo gatukod na inyong simbahan. Ano ingon jud nga, mauna, penalty gikuan jud, gibawal. Kadagang mabasa, dali nga. Ano, ini mga uban na immoral gid nga kuan ni Kristo. Ano inyong basihan, Biblia lagi na. Wak ang labo kami mga kuan ani mga connection ani nga mga world history no nga dunay mga kamatuoran ba ani nga kay kani sinurambaw ni nga compilation bitaw nya sinurambaw sa pagsugod nakasunod surambaw po pero bitaw ba seryoso kami kining sa balikan na to ni kining death penalty bay kung kani kay nagawas ni nga kuan kini nga issue so ako sa akong kabahin uyon ni kay kuan ni og ako na siguro jud ko purya lang sa mga believers gid nga open-minded lagi nga mga tarong gid nga uyon gid ani death penalty dapat lang yun pero may pa siguro ba'y moingon ka nga base kini siya abusuhan kana siya lahi na sa istorya no butang-butangan ka diag sala nga bisag wa kaysa niya silutan ka sa death penalty kana boy kana dili na mao apan dili na sala sa death penalty lahi sana siya nga kaso pero ang punto na to ani ang hustisya man no sa mga biktima kay pagkadaghang na biktima bay nga
grabe gi kayo, no, grabe kayo, no, dihay mga nabiktima nga kuan kini kinumdo mo atong kuan kiti sa Talisay ba siguro to nahitabo, kalimot lang jud ko ato nga kadto bitaw usa ka amahan nga OFW nga gibalita dila sa ako sakitan gigay ko mo sultin nyo ani nga ang iyang pamilya, no, iyang asawa mao pud to gilugos, gipatay niya paghuman, gimasakir gyud, no, ang tulo niya ka anak, iyang asawa hasta ang maid ato patay. So 5 ka ko ano sa iyang kinabuhi gipatay sa sulod sa balay niya. Gibalita, basta gibalita to dire niya pagsakay niya sa eroplano kay nakuan man napatik man gyud sa pamantalaan niya dihay mga pipila ka mga pasahero nga nakahibaw sa kuan kanang iyang kahimtang ang mga magasin nato gipangdaguan aron dili niya mabasahan. Sus kung ambot lang pagkaluoy sa biktima in down bay, no, ang mga pasahero na kining kay nakabasa man sila sa kining balita nyawa man sila magdahong nga ilang ikasakay itong mga pasahero. So ang kato nga magasin gisabot ang kuan stewardess nga ang magasin tuhan taguan garon dili niya mabasa. So imagine nun ba nimo ba nga kung ikaw may naa sa mong kahimtang, no, lipay kay ka sa imong paningkamot pila ka tuig imong giantos, no, giantos nimo ang kamingaw sa imong pamilya, naningkamot ka tuwa ka sa layo nga lugar, no, naninguha ka dito, no, pila ka tuig, no, giantos nimong kamingaw ang kasakit, no, nagantos ka na nya nagtigom ka para sa kaugmaon sa imong pamilya nya muuli ka maon na imong dangatan. Kaning mga panahon na murag wala naman to ang death penalty ani, di pa ni dugay ni nitabo murag kung wa ko masayo panahon ni sa administrasyon ni Aquino. Grabe man rampang kayo ang krimen nga nitabo ani mga panahon na. Mauton nga nakasakay sa eroplano gipangtaguan tong mga magasin. Sumurag mauroti balita nga akong nadunggan apan wala ko kahibaw sa sunod ato pero imo nang maaninaw, di ba? Naka sa eroplano nya ikaw mao na imong kuan hinam-hinam na ka kay kanang adlaw muuli na ka imo nang makita, no, ang imong asawa imong gikamingawan ang imong mga anak, no, pila na edad sa imong anak, pila ka tuig nga nawa ka sa ilang kiliran sa unang higayon imo nagyong magakos. Imagine na unya pag naog nimo sa eroplano pag uli nimo sa inyo sus Ginoo mao na imong masugatan, ha, yung sa may hustisya life sentence unya maayo ka na, ha, maayo ka na, no, atong tawgon tong mga kinatibuk ang grupos charismatic, no, mga Catholic defenders i-appeal pa na natong ubang relihiyon siguro, ang mga Bible Baptist, mga Iglesia ni Cristo, saksi ni Jehovah atong tabagan, no, nya atong ingnon ang nabiktima in town nga perting antos pila ka tuig nya pag-uli mao na iyang masugatan nya imong ingnon nga sige lang bay bagsuhay ra ni sa Ginoo, no, no, gisukod ra ka sa Ginoo, love your enemy, may kana, no, at kini nga to ba kuan lagod ka na bitong sentido ko mo lang unta ba kay doon sa makiahay ko ani naman o balao death penalty dili man gyud ingon nga ibutang dagaki ibutang da may da biktima, no, ana, so dili say mo patay, so sa unsa man ipaagi sa due process of law, diba, ipaagi sa balaod sa maong sa laod, no, sa iyong gibuhat makiangayon ba ang selot nga death penalty, no, tibuok nimong pamilya, no, ang silot death penalty pero bisan pa ganibay, no, buod gani gid naon yun, no, ang death penalty mura di gani kadot kuwang pang ano man ang kinabuhi sa mong pamilya di na mabalik, no, di na mabalik ang kinabuhi sa pamilya, worse pag yun na way makuhang hustisya. Kung maingon mo pagpangatarungan nga kani pwede ning mamaniobra, no, kay dunay mga kuan, dunay mga
kini mga akusado yun nga posible nga makaikya sa death penalty. Samot na ginawa death penalty, samot na gitug life sentence, samot ang grabe nga abuso sa katawan mo na hinungdan nga may grabe gyud pagmaayo, no? Ang yawanon nga pangwarta sa mga black market nga may resulta og lain-lain nga krimen. O na bay, hinuktuki na maayo bay, no? Di ta ingon nga pasaga do. Pasig makaingon mo nako ba nga nganong sa panahon katong kami gid nga kuyog-kuyog ni Socrates Fernandez sa una. Permi man din namong na kuan nang gid sa una nang dibatihan kay daghan kay ba magining kuan. No kini mga Catholic defenders nga nakailag namo kaniadto sa una kay pila ka mga programa gud nga kuan ta dito katingog das una, no? Kami kaniadto si kuan si Dani Cubta, si Rudy Racasa, si Bacalso, ani sila si Aram Hines, si kinsa patong uban basta kami gay nagakuyog-kuyog sa una, si Larry Alibio, no? Gikan sa pagkadagang programa to sa Bantay Radyo, Action Radyo, no? Kanang debate no mo sa kautuhon des unang anhara na mo da live sa Talisay, no? Sa DYRF, CCTN Channel 47 napatoy kinini ang DWHP. Nya gawas pagid ana do na pakigkoy kanang nasa tilahi nga programa nga murag ako ra giimbitar sa datong time nga magisgot og ganing mga ingon ani kay kani manggo ingon ani may baygo labi na gyud og anihaan ning topic na to karon nga ito naghimo na lang jud nag-vlogging jud ko ani kay dili lang kay kanilang isuha nga perti pat ning pagkadaghana no kining mga bahin sa kuan bahin sa siyensya sa science kay ang atoa mangud ani gud importante mangud ani nga ang kanabitaw pagsabot nga kanabitaw for the meantime ba kung napay uban gyud diha nga wa pa matugkad katong dulduulang nga ma-deliver po nato sa ubang katawhan kay importante manggod karon na ma-enlighten gyud no dili lang sa science no sa kanang mga issue ang mga extraterrestrials kanang mga alien kanang mga unidentified flying object mga UFO unsa kana diha mga history nga mga nangagi panahon nila ni Hitler kadto sila si Mussolini, Joseph Stalin, nganong na ingon ato to niadtong panahon na unya sa habig sa dili sa kini ni mga sekta sa relihiyon na dili lamang kay kanirang mga Katoliko kini mga Baptist unsa pa ni mga Hinduism dili nya apil pa diri ang mga grupos mga godless group of people kaning pariha ni mga atheist kaning mga humanism. Nung tagahan kay ni nagkinahanglan ni siya bay og paninguha sa harmonization kini mga ngani nga mga isuha isagol pa nimo ang problema sa gobyerno. So tinud-anay lang yun kining atong pag-vlogging mga bay dili lang kanang atong concern no ang pag-proteher sa ato nga kining pinulungan o musikang binisaya nga usa ni sa atong mga kausa apil diri ang kining kalikupan nga unsaon nga magkaanang-anang pagkadaghan kay karon pila ra gyud nagpakabana niini. Ako karon mangutana ko ninyo diha ikaw nga nagpost ani. Ambot og naa ba kay krusada ning bahin sa kalikupan basig puros lang gini nang pospos lang kadiag kanang sa onsa ingon nga naghukom tano bilo nabantayan kay nako nga murag minus gid kayo ang mga kuan kining mga di ingon bagunsa murag minus lagid kayo ang mga siktas, reliyon, pundo. Sumuna ako karon basing nasayo ko usa ni kahagit ninyo. Nga magpakabana kita sa kinini ang sa kalikupan dili kay puros lang tani hisgo taning kaluwasan na mauna dili ni importanteng kalibutan kay kuan kanatong siguro itong kaluwasan sa tungkalag. Arugante kay nga kuan be no kay ngano pa mangyo nga ang Ginoo gipaagi pa man kita diri sa kalibutan sakto pa do nga kita mga purpose nganong gipaagi kanya diri sa kalibutan di ba nya sa pag-agi na to sa kalikupan no wa ay tao nga nimugso ni kalibutan na
ang bunch of environment ang kalikupan diha ng daan dasok sa kinaiyahan no giyano lang ni guba sa tao. So kita doon na tayo responsibilidad na ato ning amumahon no ang kaluwasan sa kalag dili mangitaan na kasiguro pero sa ato lang kuan kining paningkamot gid ang nakahibaw ra gid ana mao ra gid ang imong gituon nga Ginoo. Di ba? Ana ra na siya. Ako mangutana ako ninyo ha. Simple kay na akong pangutana. No, kung magisgot aning ingon aning kaluwasan lang. No, logic lang ba? Pananglitan ha, pananglitan lang. Pananglit lang man eh. Wa may kumos pananglit, di ba? Example ra man ning ato ah. Pananglitan ikay Ginoo. Naghimo kag duha ka planeta. No? Ako man ning gipangutanan ni Socrates Fernandez nagapareha gid among unahon na ni. Buto kay numdum pa basisugan. So pananglit ikay Ginoo na naay duha ka planeta. Naghimo kag duha ka planeta niya. Ang usa ka planeta naghimo kag mga tao. Unya kining mga tao nga imong gihimo nagtuo Ginoo nituo nimo nga naa ka. Apan ang mga binuhatan no mga illegal way pagkabanas kinahan mga yawan uno binuhatan no mga kriminal mga kawatan niya ni ay usa ka planeta dere nga walay pagtuo nimo no wa sila magtuog Dios kay wa sila kakita nimo no wa sila pagtuo apan ang binuhatan diniyos mga buutan nagpakabanas kalikupan be apangutan na kung pananglit kay Ginoo be hain may imong luwason aning duha. Oh, kana kasayon la ka. Sabta na siya mayo. No? Makiangayon ka. Importante ang pagtuo yun. No? So bahalag yawan uning mga tuhan nagbinuhatan. Bahalag mga kriminal, bahalag kurakot ni. No, bahalag mga kawatan ng mga tuhan. Ato lang ilangit. Yan niya mga tao nga nagbuhat ng tinalong. No, ay para ginilo wa lang gid sila pagtuo nimo pero mga buutan ato lang i-impierno tama o na diya ikaw na timbang-timbang ana no kining ato diri sentido komún no dili ta kana ba bitaw patuyang lang bitaw magpalabi paturagas nga pagka overacting nga klases pagtuos biblia ng kasagaran sunod lagi na nimo bao naman kita ning style ning kuan so Fernandez no giniga pila na kuan ni Blales gini ni si kuan sila si attorney bakal so dito mas radyo pa ni una so mao na mga bay no atong concern pasaylo alang ko no kung doon naman gani nasakitan sa akong mga istorya kining ako sa ako nang gingon dili kay ko taga-taga kay nang unsa na mga na-post. Piti man daghan na kay daghan tang mga friend sa Facebook nga grabe man gid ilang lalis ana. Dupin na. Mag-isgot ko dere issue lang no. Mora na akong kuan pero kaning iyaha man gud kay nag-post kaning date penalty ba. Di kay amot lang di gikay ko kanan. Wa ko makauyon no. So, mo na nga ikaw mag-post ka, naaron na nimo saon na nimo pagsabot pero kay imo nang i-post andam gid ka. No nga dun nagay mga oposisyon ana. Nya kini pag-post na to, bastada kini ba tinarlong ni, no? Subay gini sa kabubuton sa Ginoo bay kini akong pag-post. Di gini makiangayon imong post, layok ra kay tinuod ang imong katarungan. No? Tungod lang kay mo'y nagtukod sa simbahan ato ng subako ng usa ka balaod noon na kinahanglan magina siya no kinahanglan gina nga kanana ato yung kuan ba kini bitaw kini bang pagsuporta na to no depende na sa gobyerno diba kay ako le pa sultian niya pila ka mga hiwi diya nga kuha na higini mga binuhatan sa gobyerno muriak manggida di ba niagi na gudan ng baga-aktivista pila na kadugay panahon niya karon lahi naman lo no kay ang aktivista no na may Facebook pwede naman ta diya
Lini kinahanglan pa diyan mag rally-rally des kadalanan magpabadlong tadi ha. Ay noon konstitusyonal man gihapon na. Ay grasya man ako na lagi na. Post kani nga mga ingon-ani nga sorry kay no nga gitagaan gini nako pagtaga ni mong post kay ako nang giingon di gyud makiangayon bay. No? Di yun makiangayon ang imo mga katarungan na imong kuan kining imong gi-post sa kinini ang Facebook. So I hope nga nasabta ni no. O doon na may mga komento ako andam ra ko kaya ako sa ako nang giingon this is a free zone of our own public opinion. So sa sunod ko bay daghan pa tagisgutan bay no. Daghan kini bay wa pagita mahuman ani kay daghan kay mga importante nga isyu no nga daghan gyud kayo no labi na sa mga bag-ong discovery karon sa siyensya kini bag-ong pinto karon bag-ong kuy-kuyan unya apil po ni ang kuan no apil po ni nga gidebatihan karon sa mga nagkalalay-lalay wa pagid human ni hantud karon di ba gawas lang siguro sa ubang mga pundok sa relihiyon nagadto bitaw wa na magapos ba no atong gipos punto ba bang mga tao wala sila magpasako og laylay relihiyon kana bang independente na jud ka ba mo na imong nasabtan nga gyud bitaw nimo ang kamatuoran. So para nako bay that is the real salvation no nga nakagawas nakaana kay naa ka sa kapundok maoro man gina diha gid magtituyo ka o ang imong masabtan o ang imong basihanan puro sa gid anang naa sa pundok na imong basihan anha lagi ka diha kutob anha ra sa diha mangugat pero okay ra gyapon ni sabay wala lang gyapon na problema basta wa lang tay nayatakan wa lang tay kinini ang naapakan ba nga tao no dignidad sa tao no kining prinsipyo sa tao pareha lagi ning uban kining pareha ning logo lagi nga pastilan no gamay ra kini bay na kining unani no nga simbahan this logo maningil aning 5-5 aning every household gamay ra to ni pero ang akong gipunto ani amo giapil ba kanila sa meeting nga kuan ginibitaw ilang concern sa unta sila ba nga doon na bay prinsipyo sa tao ani nga ilang maligsan kay sa tinuod lang wa mo gyud ko kauyon no pila ra mi 5 kada siman wa gyud kong kauyon anang buhata no so para nako kuan kini wa kong kauyon apat tungod sa kaikog na to sa tong silingan hatag na lang kita no kay maikog man ta pero kay tungod sa kuan sa sitwasyon tungod sa kaikog muhatag ta apan nagpabilin wa kong kauyon so di gid maayo diba di gid maayo so nga na untang simbahan no naagid ta sila kung sa man na may silingan ninyo nga dili kuan ay lang to sila kuan ni kapil ha pita ni nani kasi sa kuan day proyekto niyo da simbahan ni mga mo mga pong mga tao bida niyo so mga bay no ato ning kuan ato na ning tapuson mga bay niya tagbo-tagbohon doon na pa na yung mga issue di ano kasi na yung mga topic da okay di po na ato nang isgutan sa sunod so dili na lang kukuto bay o salamat sa hatag og pagtagad ng atong topic no obserbahin ninyo alien versus atheist versus believers so daghang salamat Diyos dinyong tanan o rock and roll mga bay.